Greetings sa mga admins ug sa tanan nga readers dire. Tigbasahan ra ko before pero karon ako na pud ang nag-share sa akong story dire. And please admin, hide my identity. Thank you. Sorry na daan sa mga grammar lapses and typo errors. Please call me Heart and currently working sa dakong company diri sa Manila. By the way, computer engineer day ko. How do I look like? 5'6" ang height, 59 kilograms ang timbang, ang vital stat kay 31, 24, 33. Fair complexion lang ang skin and lastly, guwapa daw ko ingon sa akong mama. Kamu na ang bahala na mag-imagine. The story that I'm going to share sa inyo is all about me, Anace. He is 2 years older than me and now working as one of Philippines men in uniform. Police siya. How does he looks like? Nasa 5'8" ang height, well-built ang lawas, pution o gwapo yung nila. Alright, enough with this intro. Magsugod na ta. It was a hot summer afternoon. Char, murag na winter sa Pinas. Bitaw, udto to siya mga ter nga nisakay ko sa pamasaheroan na multicab kay paadto ko sa school. First day of school to og first year college ko. Nagdako day ko sa bukid og mapatoy paglugsong nako sa syudad nga na independent ko. Pero kabalo nako kung asa akong eskwelahan kay nakaadto naman ko dito pagpa-enroll nako. Pagsakay nako, naglingi sa kuha mga pasahero. Isa na diadto ang usa ka lalaki nga naglingkod sa right side, mga ikatulogi kan sa driver. Nilingkod ko same side sa iyang gilingkuran pero naa may distansya gamay. Taud-taud, kinibalhin siya sa opposite side nako. While ako, busy kay ko og silip-silip sa bintana kay basin mo lampas ko sa dapat nakong naugan. Bisan wala ako ni tanaw sa lalaki, halata jud nako nga nagtanaw siya sa kuha based sa akong peripheral vision. Guys, dili ko feeling ani ha. Makita lang jud nimo maskin wala ka diretsyong gatanaw. Naging uncomfortable ko sa akong gilingkuran. Sa akong nahuna kay gayaw-yaw nako. Magsige man og tanaw, mura mag-iring. Kailan mo anang conscious ko sa akong itsura? Well, naka-jeans raday ko og white t-shirt. Then high-cut nga Converse na sapatos og sling bag. Then tama na baga akong hair ato na time og nagkalugay lang. As in, simple ra kaayo akong itsura. Ambot ko unsay tan-aw niya sa kuha nganong gatutok siya perme. Hapit ako nabot sa akong nauganan maong namalihog nako sa pamasahe. Unya pagkataod ningon ko sa driver nga lugar lang kol palihog. Og sa dihang sakto pod ang pag-ingon sa lalaki og lugar lang kol. Gadungan pami ana moong diretsyo ko og ling isiyaha, unya nag-abot among pananaw. Pero ako ra pud nga gibawi dayon, ug atik-atik kong giayos sa akong bag. Sa paghunong na, nag-una ko og naog unya paspas ang lakaw pasulod sa school while nagsunod sa kuwang lalaki. Well, galakaw na ko pasulod, halos gapanlingi ang ubang estudyante sa kuha. Char, bitaw, sa lalaki di ay nga gasunod sa kuha. Di na ay miingon, "Hi Ace, no wheels today?" Ingon atong babae na pinaka-ooy kayo og tingog. Mitubag ang lalaki, nga na, dami katawa. Islang na no rapod ang tubag sa lalaki. Then ingon tong isa pa ka babae, "Oh, low-key as usual." Then ikatawa ra ang lalaki nga nagsunod sa kuha. Guys, isumpay-sumpay pa nako sa kung nahuna ang babae nga pinaoy. I don't know pero diri lang ko ganahan og mga oyhon. Sa mga to nga gapadayon ra ko lakaw. Ang gate di ay sa school kay mga 100 meters away sa highway. Maong dugay pod ang binaktas pasulod. Dagan pa ang nigreet siya ha. Pero ang nasa kong nahuna, mura man ni og kandidato tawhanay. Kay halos tanan ngisihan man. Og kusog kaayo nga mamansin sa palibot. Pagabot naman sa gate kay abri pa man, mapay gat check og ID. Ningon ang guard,
Good afternoon, ma'am. Greetings niya sa kuha. Unya, good afternoon, Sir Ace. Nag-response ra pod siya og may greet. Taod-taod na grupo sa lalaki na sugat. With open arms pa sabay ingon. Alas, kumusta bro? Then gihag ra pod sa lalaki kanang normal na bati sa mga bros. Pero ako, nilargo na ko dito sa mga building og nangita sa room para sa klase nako. While walking, naga-resound sa akong unahuna ang Ace ug alas na ni. So he must be Ace. Honestly, he looks cool pero kay man-hater man ko, wala siya'y dating sa kuha. By the way guys, no boyfriend since birthday ko ato na tayo. As usual, basta first day sa klase, more on paila-ila lang and familiarize sa mga rooms. After my scheds for that day, uli rapod ko dayon sa boarding house. Days had passed og nasanay nako sa schedules nako. I've got a friend na kapareho jud nako og schedule og pareho mi og program and she's kinda extrovert. Let's call her Cha. Mingon si Cha. Ang heart, daghan kayo og gwapo sa BSMT og BS Marino. Mikatawa ko og miingon, unsaon man ang gwapoy? Mitubag si Cha. Nga inspiration lang ba? Naapod sa BS Cream. Ug mitubag ko niya, nga bahala na sila og unsa pa na sila kagwapo. Wala ko'y labot ana nila. Mitubag siya. Ngingix. KJ oy. Kakita na ka sa apo sa tag-iya diri sa school. Mitubag ko nga, samot, nabuang na. Wala oy, unsaon man ako pagkabalo na apo tawon. Then mingon si Cha sa kuha, naapo diri sa eskwela. Third year na nga BS Cream. Gwapo kayo. Mitubag ko, nga sus Cha, ay taon ko labda na nila. Miskan unsa pa na sila kagwapo, wala na sila'y dating nako. Study first ni. Then may katawa ko. Then mitubag si Cha, ug makit-an lagi nimo si Ace, pusta sa makakrush jud ka siya ha. Tabag ko niya, nga what? Sa ngalan? Ace? Then mayon si Cha, nga yep, tangkad, puti, nay muscles, unya hastang gopuha lagi. Plus dato pa jud. Tabag ko, nga Ace? So apo di ay siya sa tag-iya ni na school? Ingon si Cha, nga yep, kaila ka? Alas iyahang nickname. Taga pagmanater kay Only Son daw. Nakakita na kaniya? Tubag ko, I'm not sure, pero I guess oo. Nakasakay na ako atong unang klase. Mitubag si Cha, nga what? Naunsa nimo pagkabalo na Ace ang ngalan? Hoy, i-share sa ko dali. Sa moto nga akong i-share ang incident sa first day lagi na ako sa school. So dili pa ko sure na siya ba jud. Gikilig tawag maayo si Charity. For her, sure siyang sa Ace to ako nakitaan kay sikat lagi daw sa school si Ace. One day ana, gatambay mi sa Freedom Hall. Ako naka-earphone while gisandal akong ulo sa wall. Then nagpiyong-piyong ko. Katapad ako si Cha na busy pod og kuri-kuri sa laptop. Nag-sound trip ra ko kay medyo saba lagi maong dili ko katulog. Taod-taod lang kay gakisi-kisi na si Cha sa kontapat. Gitanggal ni Cha akong isa ka earphone og nihunghong nga heart si Ace. Giuyog-uyog na ni Cha akong kamot sabay kusi sa akong kilid. Wala ra kayo nako pansin na si Cha, nya gibalik na ko og tawad akong earphone. Og wala lang gyapon ko ni mata. Human niya nagisipa-sipa akong tiil sa ilalom sa lamisa. Ako siyang giingnan, nakasamok ba? Then I opened my eyes. Muna yung perting kiliga sa buing na si Charity kay si Ace, pa side view di ay nga nilingkod sa concrete table sa kuha nga tubangan. Pero galingi sa kuha. Botoy, pero wala ko gikilig. Naglagot na noon ko. Gitanggal na ko ang isa ka earphone og nakig eye to eye sa iya. Then mingon si Ace, nga heart, right? From computer engineering. Gitasan ra nako siya sa akong kilay, ug ako siyang giingnag. And mitubag si Ace, nga Ace, BS Cream. Gi-offer niya ang kamot pero ako alang gilantaw. Gisip ako kalit ni siya silalom sa lamisa maong gidawat na lang nako.
Pero formal lang gihapon kaayo akong dagway. Pila pud ka seconds usa niya gibuhian. Kung wala pa nagpaila si Cha sa akong kilid, wa niya buhi akong kamot. Mingon si Cha, nga hi Ace, Cha di ay. Gi-offer dayon ni Cha iyang kamot. Gidawat ra pod ni Ace. Then mingon si Ace, hello Cha. Kumusta man diri sa school? Okay ra? Tubag si Cha, nga okay raman kayo Ace. Murag heart pa iyang mata. Namingon si Ace, ikaw heart, kumusta man? Gatutok jud siya kaayo sa kuha. Mitubag ra po ko, okay ra po. Dili ko kasukol og tinutukay sa iya. By the way, kinahanglan na mo mulakaw. Naa pa day may research sa library. Then miingon si Cha, nga ha? Question mark kaayo ang tinan-awan ni Cha sa kuha, mga ko ang gisipayan din. Then miingon si Cha, ayo, tama. Need na namo mulakaw. Nice meeting you, Ace. Then mitubag si Ace, nga nice meeting you too. Sa kuha lang yapon ihang focus. Ikaw na nakogtindog while si Cha gahipos sa iyang laptop. Mingon si Cha, sige Ace, biyaan sa kadara. Mitubag si Ace, nga sige, amping mo. Gilingin ako siya, then itandor ako. Human paspas naming nanlakaw padulong sa library. Si Cha, nakalagot ni mo heart oy, KJ kaayo ka. Mitubag ko, ahoy Charite, kulang na lang magtulo ang laway ni mo kaginiha. Halata ra kayo kang bata ka. Then mitubag si Cha, nga heart, si Ace tooy, my goodness, daghan ang gusto nga manotice ni Ace. Mitubag ko, ako'y labot, dili ko ganahan niya. Presko kaayo og feeling gwapo. Iyo. Mitubag si Cha, nga what? Sobrang cool kayo siya. And imagine, gidool pa jud kaniya kaginiha. Mitubag ko nga, istorbo ra tong tawhana. Si Cha, og kabalo siya sa name ni mo heart. Hala ka oy, ako ang gikilig. Mitubag ko, saba Cha, ingnalan jud na wala to'y lingaw tawhana, og ako ang natripan na istorbohon. Then mingon si Cha, nga pina-heart right pa siya kaginiha. Then mikatawa si Cha og mingon, nga gi-research na niya kung unsay mo pangalan. Hais, haba ng hair dye. Bitaw be, basin matamakan nako. Then mikatawa siya sumot. Then ako siyang gitubag, asabat siya. Then may si Cha sa kuha, nga hais, kalami sa feelings na manotice sa millionaire's grandson. Magbuhat nako og fans club ninyong duha. Capital Ace of Heart. Tubag ko, kana, ibok pa, takom charity, layo na kayo ka o giabtan ana imuhang imahinasyon. Tara na sa kantin, makagutom ka ka istorya. Huy, reality na beshi, dili ni ibok, pilay pusta sa seryoso to sa Ace ni mo. Tubag ko, sa dili. Then mitubag si Cha, sige bet, pag panguyaban ka ni Ace in the future, ilibre ko nimo kanang eat all you can. Mikatawa ko og miingon, buang jud kang bata ka ba? Sabihan na si Cha, lagi, seryoso, name your price. Mitubag ko, sige ha, pag dili, ikaw ang maglibre sa kwa dito og tulo ka bag na Yakult. Then mikatawa ko. Then mikatawa pa si Cha og mitubag, nga nanlalamang, okay, let's make the deal clear. Kung ayaon ka og date ni A sulod sa karon na semester daw ko. Otherwise, ako na ang manlibre nimo. Mitubag kog deal. Karon lang na semester ha. Then message siya nga yes, deal. Sa moto nga ni diretso na mi sa kantin ni Charity og nagpansit kanto na lang mi. Grabe, makadrain og energy jud siya kauban. Hastang sa baana. Pila pud ka days nga naggatago-tago nako. Kay si Cha na busy man sa group project. Dili ko feeling ha na pangitaon ko ni Ace. Pero syempre, prevention is better than cure. Mahalon ka itong eat all you can na gusto ni Charity. So dapat siya ang makapanlibre nako dito.
Then one time, nitambay ko sa student lounge. Naimi 5 ka bamboo cottage dito og wala pa'y tawang isa nga naa sa pinakakilit. As usual, naka-earphone ko then pikit ang mata. Taod-taod lang, na may nangabot og dito sila sa tunga na cottage ni Diretso. Perte jud nilang sa baa. Dungog lang gihapon nako miskan nagamit nako og earphone. Mura sila og langgam na galansyang. As in, ang ako ang temper kay naka low level na. So ni mata ko gilingi na ako ang nasa Pikas Cottage. Heis, grupo nilang Ace Town. Ug si Ace naglingkod sa corner na atbang sa kuha. Ambot lang jud og kung unsay trip aning tawhana nganong hilig kay siya magpaatbang. Sa moto nga nagdali ko og kuha sa akong gamit, kay moadto na lang ko og library. Mayo didto kay way samok. While panaog na ko sa cottage, dungog pa na ko ilahang mga whispers ko no na kulang na lang mag-megaphone. Naimiingon, nihawa na noon siya. Mo na si Heart? Sunda Ace, ug daghan pa. Kalami lagi pantubagon og wala agud ko kadungog ay. Kusgi pa inyon tingog. Pero wala na lang ko. Maong gipaspasan na lang nako ako ang lakaw. Sana all. Okay manunta ang school, pero ang palibot radyod kay dili ko komportable. Samutan pa ni Ace nga murag iring. Dagan manunta kaayo og mga gwapa sa ubang department pero ako pa jud ang gitripan. Wala ko'y laing buhat sa vacant hours nako kundi ang motambay sa mga rooms na layo sa crowd. I only want peace pero murag dalo kayo ang panahon, labi na nga naay samok na si Ace. One day, nako'y 2 hours nga vacant maong nisaka ko sa 4th floor sa M building. Sa likod ay sa school kay dagat, maong girelax lang nako kung kaugalingon dito og nag-sound trip. 1:45 p.m. nakadog na ko nga naay mga estudyanteng padulong og sila di ay ang mo-occupy sa room. What a coincidence jud kay grupo na pod sa 3rd year cream. Hala, skin na. Intro sa usa pagkakita sa kuha. Then ay miingon, Oy Ace, sikin na. Ingon sa iyang usa ka kauban. Dala sungog kang Ace. Then dungag pa sa isa, nga Ace of Heart na jud ni ba. Si Ace pod kay murag ampay pud niya kaayo ang sungogon kay gi-smile lang sa kilid. Makalagot kay di man lang kabadlong. Dali ra kayo ko nakakuha sa kong gamit para mugawas na. Human ako siyang gisipatan usa ko nilakaw. Pero gingisihan ra ko sa buang. Kalami na lang jud flying kikon oy. Wala jud ko niagi og pangutana about yang Ace. Kung kinsa ba siya, sa status niya, or kung naabay babae sa iyang kinabuhi. Wala ara jud unta ko'y pakialam niya, pero isa ka adlaw, while galingkod ko sa Freedom Hall na ay nikalit og sita sa kuha. Naka-earphone day ko ani guys og nagpiyong ako mata pero kalit lang nga naay nilihong sa akong tiil. As I opened my eyes, nakita na ko ang 4 ka babae nga gatindog sa akong tubangan. Mura sila og kanang mean girls sa mga salida kay mga gwapa og saksi pod unya mga sosyalin kayo porma. Idi wow kayo. Gitanggal na ako kung sa ka-earphone. Then mingon ni sa kababae, so you must be hard. Gitutukan lang na ako siya. Then ming react og ang uban niya nga kuyo. Then mingon isa ka babae, Ace new flavor of tea for this semester. Then nangatawa silang upat. Gitaw lang nako kung balik akong earphone og nibalik og piyong. Then gisipa na pud kog usab sa usa ka babae og miingon nga don't be so rude heart. I'm talking to you. Nagkuha ko og piso sa akong bulsa din akong gibutang sa lamisa. Kung giingnan, here, piso, pagpalit og kaistorya nimo. Nitindog na dayon ko og mulakaw noon ko pero gilabnit niya akong kamot. Mingon sa kababae, don't you dare turn your back on me whenever I am talking to you. Remember this, stay away from Ace or else I'll ruin your college life. Twisting my hand in circle para ako naman ang nanggunit sa iyang pulso. Ako siyang gingnan, it's not for you to say kung unsa akong dapat buhatan.
I can do whatever I want and it's none of your business. Settle your issues with that guy. And stop dragging me with your obsessions to him. Sa kanako gibuhian iyang kamot og nilakaw ko. Nisyagit pa siya, nga you don't know me heart and what I'm capable of. You'll regret this. Then mitubag ko, nga you don't know me either. I shouted back without looking at her, flipping my hair and continuously walk. My goodness, otro pud na nga mura og buang bayhana. Nagtuo jud siguro siya og maisi-isir ako niya og hadlok. Pag sure lang jud. Yaw nako while gi-share nako kay Cha ang nahitabo. So si Cha na ang ga-research sa background atong babae. Stephanie ang name niya, third year di ito siya na BS Airline Management and Accountancy ang program. Not sure basta sounds like that iyang kurso. Then member siya sa cheer dancers sa school and lastly, ex da ito ni Ace na hangto daw ato na time kay obsessed gihapon kaayo o ginapang away ang kutob sa babae na maling kay Ace. For other students dito na school, kailan na kayo ato niya na bully o grabe daw kamangtas. Ma-impluwensya po ang family maong walay kahadlo. For them, Stephanie is a great threat. Pero para sa kuha, she's nothing. Kadako kaya ko sa bukid. Wala na joy kalinaw akong kinabuhi sa kadato. Sa Ace, mukalit lang og abot sa kung asa ko. Sa library na jud ako ang escape pero bisan dito, magpaatbang lang gihapon siya og magsigi og tan-aw. Og lingaw kay siya magtan-aw nako pag masuya nako siya. Si Cha pod excited na kaayo kay malibre na ligi daw nako siya. Galikay pod ko kay Stephanie kay lisod na mahinayikan ko. Galikay pod ko kay Stephanie kay lisod na kung mahinayakan nako siya. Aside kay Ace, daghan pod ang nagpakita og interest sa kuha. Na mga mangayog number, mga gapang ads sa Facebook na schoolmates, pero wala lang jud nako hatagi o pagtaga. Guys, dili ko lesbian ha. Nako'y crush na professor og pusong babae jud ko. It's just that nga dili nako sila interest. Dayon one day ana, while nag-istorya miss ako ang mga kagrupo sa hallway, na inikalit og bangga sa kuha. Tuyoon na kay ko kung asa ko nakaposisyon, pero intentional jud ang pagbangga sabay sablig sa kuha sa drinks na iyahang gigunitan. Nabasa jud akong sanina. Pagkita nako, si Stephanie di ay. Umingon siya, oops, sorry. Pa-sarcastic na ingon ni Steph umisumpay siya nga always get out of my way heart aron dili ka mabanggaan. Then nanlakaw na sila og nangatawa. I-compose na ako akong kaugalingon di nadto ko sa food stall na pinakadool. Sakto nga naay nag-order og mango shake maong gitunol nako ang 100s tindera og niingon ko sa nag-order nga pwede ako asa ni. Nitando man pod ang nag-order sa ako na dayon gikuha. Ate, balikan na lang nako ang sukle. Ug nagdagan ko na nagmaneuver sa direction kung diin paadto silang staff. Then naghulat ko tel naa na sila sa duol ug nigawas ko sabay bangga kay Steph. Ang katunga sa mango shake ang napunta sa iyahang sanina. Then ako siyang gingnan nga oops, sorry. Always look at where you are going, Steph. But yes, we are even now. Then I gave her my sweetest smile. Itubag siya, how dare you? Suko kay siya while na-shock iyahang mga kauban. Ako siyang gitubag, nga you dared me. Then I'm still smiling. Then si Steph, your beach. Mga laparo nanta siya pero nasagang nako iyahang kamot og nagunitan nako sa pulso. Then ako siyang giingnan nga I'm capable of doing more than that stuff. Og ako siyang gitubag, ako siyang giingnan nga I am capable of doing more than that stuff. Tubag siya, nga are you threatening me? Mitubag ko, are you threatened? Damingon si Steph sa kuha, nga you'll regret this heart. Mitubag ko, yan na, I'm just giving you the dose of your own medicine. Pasalamat ka kay dili init na roskaldo akong nakuha.
sabay buhi siyahang kamot. Lami, isn't it? Then I took 3 steps backward og nitalikod na ko siya. Tips lang. Always take some steps backward usa ka mo talikod, labi na og naa sa imong atubangan imong kaaway, kay lisod na basin kaliton og labnot imong buhok. Sa moto, nagsunod di ay ako ang mga kagrupo sa kuha ug nakita nila ang akong gibuhat kay Stephanie. Halata nga nagpugong silahang katawa. Og didto na sila ni banat og congratulate nga nakalayo na mi kay Steph. Maayo kay always ko nga naidala na extra white nga t-shirt sa bag. Mao nang nakailis ra ko dayon. Then gikuha na nako ang change pagkahuman. After nato na incident, permi nako kabantay sa kong kaugalingon. During spare time kay sa library ko magpundo para dili kabuhat og scene si Steph. Then one morning, while pasulod na ko sa school, nalimtan din nako akong ID. Nag-claim manggod ko og kwarta sa previous day ug wala day nako nabalik og sulod sa kong bag. Wala jud nadala og hangyo ang guard na mosulod ko. Tataod, niabot si Ace og nangutan na sa guard kung unsang problema. After na-explain sa guard, nitanaw siya sa kuha, din ana siya nahulaton daw nako siya dito. Na siya gitawagan, din nakita nako nga gakuha siya og usa ka helmet sa pikas motor, then gipaandar niya iyahang motor. Motor nga big bike. After niya nakagawa sa gate, gitunol niya sa kuha iyang helmet. Wala na ko gidawat kay as in, natulala ra ko kay wala ko nag-expect sa iyahang mga gestures. I mean, act of kindness. Sininaog pa siya sa motor ug siya pa hinuon ang nagtaod sa helmet sa kuha. Tanibalik na siya og sakay og niingon, nga sakay na heart kay basin malate taon niya. So nisakay ra pud ko. Suabe kay siya og drinayvan. Safe na ang butoy. Dili na ko ma-explain akong feelings nga nagsakay. Pero kabalo mo kung unsa ang mas surprising. Wala siya nangutana sa kuha kung asa ko nagpuyo, pero napansin lang nako na padulong na mi sa kong boarding house. Pila ka minuto lang ang moang biyahe. Naabot na mi sa gate kung asa ko nagpuyo. I gave him a puzzled look pero nag-go signal ra siya na ipakuha na kong ID. In less than 5 minutes, nakabalik na ko sa motor. And then sakay, og nang larga na mi pabalik sa school. Overwhelmed kaayo akong feelings ato, then mora og nawala ang kasuya nako towards Ace. As in, makamelt og heart iyang gestures. Pasulod mi sa school, way gapanlingi sa moa ang uban na estudyante. Then giabrihan sa guard ang gate after napakita na mo ang ID. Gi-assist gihapon ko ni Ace pagtanggal sa helmet, which captured most of the students' attention. Thank you, Rajod, ako ang naistorya. Then smile siya sa kuha. Nisinyas ra ko na moadton ako. Then nitando ra pud siya. Guys, mura jud ko naglutaw sa hangin while naglakaw. Very uncomfortable kay kabalo kong daghang mata ang nagtanaw sa kuha. Dili ko feeling aniha. Sadyang tungod lang gyud kay Ace maong pati ako na ilahan na sa school. Nidiretso ko sa CR ug nakita na ako sa reflection sa samin kung unsa ka pula nga ako ang no. Dili mo ko ganahan og atensyon. Shy type og loner ko na pagkatao. Introvert. Nagkulong pa ko sa cubicle mga pila ka minuto para i-compose akong kaugalingon. Saka ko nilargo sa room. Actually, dili pa time sa akong klase mong pagsulod na ako sa room, puro sungog-sungog akong nadungog. Siyempre, leader si Charity. Napa siya'y pa-dance-dance na kunwari ga-cheer og Ace of Heart. Nahimong chismis sa campus ang about sa mo ni Ace. Damay rajud ko siyahang kasikat og tungod sa blita, nitukar na pod ang bully boy ni Stephanie. Pila ka days lang after ato, while nagtambay ko sa S building, kay naamay mga room na walay tao. Didto ko natulog while ga music trip. Namalayan lang nako nga naay presensya sa mga lalaki sa kondool. Ang isa gitsansingan ko maong niulbo og tama na akong kaspa. Gidiretso nako og sipa ang bangko og naigo ang usa ka lalaki. Sunod pod ang isipa sa kuto-kuto sa isa pa ka lalaki ug ang katulo kay naigo sa kong sidekick dapit sa ribs. Diretso siya kasarasay og nagunitan nako ang kamot ug akong gitwist then nakasalampak na ihang nawong sa armchair. Heart, gisugo rami.
Ingon sa lalaki while mas gisamutan pa nako ang pressure siyang twisted na kamot. Ako siyang ipangutana, kinsay nagsugo ninyo? Doon ako'y idea kung kinsa ang naay pa kana para bastuson ko, gusto lang gihapon na akong madungog gikan mismo silang baba. Si Stephanie. Sagbat atong isa nga naigo sa kuto-kuto ganiha. Sakto jud. Gibuhian na nako siya og akong gikuha nga akong sling bag. Paspas akong lakaw paingon sa kantin kay nakita man ako didto kaganiha sa staff. Sa likod ko sa admin office nag-agi pero insakto kaayong nasugatan nako siya kauban iyahang mga alipores. Na siya'y bit-bit na juice ug mao kong gi-sidekick. Wala na ko giigo iyahang kamot pero nalagpot ang sudlanan sa iyahang juice. Ikaduhang reflex sa kwantel kay target na iyahang nawong maong nakasagit siya og nakapanabon siya sa iyahang nawong as defense. Pero wala na ko gidayon. Taman lang mga 2 inch ang gilayon sa sapatos na ko iyahang nawong. Nasyak ang iyahang mga kauban. Ako siyang gingnan, kung manugo kasunod o mga lalaki na mambastos sa kuha, siguraduha lang na mga hawod o dili ikanta imuhang pangalan. State of shock gihapon ihang dagway o wala yun siya katingog. Ako siyang gingnan, usba pa Steph kay siguraduhon na ako sunod nga maguba na imuhang nawong. Ug dili nakasukad makasayaw. Ay kog labda, kay daan akong laban. Ug ako na silang gitalikdan. Guys, butan biadjud unta ko kung dili lang ko biklon. Kung saon taman nga iyahaman kong gisugdan. Taekwondo player day ko since grade school. Nihunong ko pagka 3rd year high school kay nabikil akong tel. Ug since then wala na ko gipadula sa akong mama. Pero nalang yapon akong skills so magamit jud kung kailangan akong i-defense akong kaugalingon. Lakas loob rapod ko kaganina kay kabalo kong walay CCTV sa likod. Sukad ato, wala na ko gisurang-surang ni staff. Sila pa hinuon ang mulikay kung makita na ko nila. Dotlan man di ay ug kahadlok. Then intramurals na ug ako ang nahimong representative sa chess sa amuang department. Pero coincidence kaayo kay si Ace pod ang representative sa cream. Mura og bracket scoring method ang gamit sa organizer nga niresulta sa kami na lang duha ni Ace for championship. 3 wins para mahimong champion. Actually, dili jud ko komportable nakatubang si Ace. Murag makatunaw ang iyahang tinanawan. Samtang ako galikay-likay tawon sa akong mata, while wala pa mi nag-start, gaatubang nami ni Ace sa lamisa. Mayon si Ace, let's have a deal. Pasadlo ko ako siyang itubag. Ug ha? Then mayon si Ace, pag makadaog ko, makipag-date ka sa kuha. Itubag ko, wow, pag makadaog ka, champion na ka pero walay date. Itubag siya, no, let's change that. Let me win your heart. Gipangulbaan ko og taman. Ako siyang gingnan, what if I'll win? You'll never get close to me. Dumingon si Ace, not that, changed it. Then ikatawan ako. So wala kay salig si mong kaugalingon na kaya ko ni mong pildihon. Tubag si Ace, dili pod. I just hate the thought na possible na dili na ko kaduol sa imuha because I know nga you're a good chess player. Change it please. Lahi na lang nga condition heart. Then itubag ko, kana na, ikaw ang hagit. Take it. Tubag si Ace, wait, if I'll win, I will be the one to set the time and the place. Ako siyang itubag. And if I'll win, you'll stand your words and will never get close to me. As in never. Medyo hesitant pa si Ace pero maingon siya. Alright. Deal. Itubag ko. Okay. Deal. Sa moto, nga pagkakumpleto sa organizers, nagsugod nami. As in wala jud ko sa concentration kay kada mag-move ko, sa kuha maglantaw sa Ace. Murag one way niya para i-distract ko sa game. Hawod ki sa Ace. Permi niya maapsa ng akong plano. Napa siya'y pa-smile-smile after move na ako. While ako kay seryoso kaayo, kay buwis buhay judto nga championship. The thought na kailangan pa na kong librehon si Cha sa Eat All You Can
Plus first time pa jud nako maka-experience og date kung mapildi ko. Double kill na jud kayo. Nakadaog ko sa first game. Murag nakaginhawa na ko gamay kay duha na lang ang kulang. Kaso napildi ko sa second game. Og sa third game. Naging 2-1 ang score in favor kay Ace. Grabe ang pangulba nako. Bugnaw na ko nga singot. Samutan pa jud sa smile na dala panungog ni Ace. Nagkurugod ang ako ang kamot sa kada move nako sa fourth game. Kailangan nako makabawi og isa ka daog para mag-timing. As in maka-nosebleed jud ang mga moves ni Ace og naka-defense mode na lang ko. Hantod sa nakabawi ko og wala na niya nabantayan akong plano. Na checkmate nako siya. Mura jud kog naibtan og tunok pag 2-2 na ang score. While si Ace na pod ang kabado. Sa game 5 na, naging seryoso na minduha. Final round na jud to. Pag start sa game, nasa dula na lang ang among focus. Wala na ang pinesmile-smile ni Ace. Maka-internal hemorrhage jud ang kada moves niya sa grabe na kong analyze sa iyang plano. Time na nakalamang ko sa official. Ako ni smile. Pero tama di ay ingon nila nga don't celebrate victory in the middle of the game. Kay any moment, matwist ang situation. Nag-end ng dula nga napildi ko. Sa Ace ang champion, while ako ang first placer. Sa ako siyang giinan, ug congratulations. Itabag sa Ace nga, congratulations too. It was a good match. Mitubag kog, yup, makadugo og utok. Ni smile siya og miingon, nga tell me when you will be free so I can set the date. Mitubag kog busy ko, wala ko'y bakante. Perting katawa ni Ace ug miingon siya, nga come on heart, deal is a deal. No buts. Mitubag ko, nga kay busy man jud ko. Mikatawag balik sa Ace. Umingon siya nga don't use that as an excuse. Gabi ato ang date. I know you only have daytime class. Tubag ko nga no. Nakoy homeworks and projects. Mitubag sa Ace nga you can't say no to me. I will never take no for an answer. Huwag ako siyang giingnan. Bahala ka dira. Muadto na ko. Congrats na lang. Ug nilakaw na dayon ko. Ug giingnan ko ni Ace. Alright. Wait for my SMS then. As in naglagot ko sa resulta sa dula. Nidouble ako ang kakulba sa mahimo nga date. Never pa manggod ko nakipag-date og lalaki. Na ako'y kahadlok basin unsaon ko ba. Though kabalo man hinoon ko mo defense sa kong kaugalingon. Pero basta lang siya. Daghan pa unta kaayo og mga activities ato sa school pero niuli na ko diretso sa boarding house. Kay mura kog kalinturahon sa ka-disappointed na ako. Pagkahapon, naka-receive ko og SMS gikan sa no number. Kaya ang ingon sa message, I'll pick you up tomorrow evening. 6 p.m. sharp. No buts. Ace. My goodness. Una ang address na ako. Karon kay naapod siya number na ako. Kuya jud kayong tawhana. Pero nahibalan ra nako ang source kay pagkataod lang ni text na si Charity og enjoy your date tomorrow. Don't forget to bring condom. Perte jud bayhana. Isundan pa og ang treat sa eat all you can ha. Ayaw kalimot. Double kill jud kayo. Wala jud ko'y tarong tulog. May na lang gani kay puro lang activities kay intramurals pa man. Pagabot na ako sa school, dako kay ang ngisi ni Charity. As in nagdagan jud siya pagsugat sa kuha ug nagambak-ambak. Kalog jud sa tanang kalog bata. Kanta-kanta pa siya og haba ng hair. Katong commercial sa Rejoice din sayaw-sayaw po. While ako kay dili na mapakali tungod kay pila na lang ka oras mag alas 6 na sa hapon. Si Charity ang excited kay sa date. Asa daw kaya ko dad-on Ace. Unsa kaha daw amo ang sakyan. Kung nauso siguro ang sana all dati.
Murag puro sa naol rajud siguro ang bukang bibig ni Charity. Dayon giguyod pa ko ni Charity didto sa basketball court kay mananaw lagi daw mi. Pero dula day sa cream og MA. Ug apil di ay si Ace. In fairness, hawod pud kay siya magbasketball. Kada tira ni Ace kay musyagit si Cha og para kay Heart. Pag makashot si Ace kay magambak-ambak si Cha og ako iyahang layog-layogon. As in, naulaw na jud ko sa iyang tapat kay kusog man kaayo siya og tingog. Pildi pa niya ang mga teacher na gikan jud sa criminology department. Hangtod sa nakuha na namo ang atensyon sa ubang estudyante. Gusto na ako mulakaw, pero di ko niya buhian. Kadugayan ana kay kada shot ni Ace, muling ina sa mua. Grabe na hinon ang cheer sa mga tao. Mura ko og na hot seat og feel jud na ako ang pamula sa kong no. Nahuman ang game na nidaog silang Ace. Pero wala jud ko nag-expect na niduol siya diretso sa kuha after game. Humingon siya. Walay congrats dira. Grabe ang smile niya. Gwapo kay siya kay perting basaan niya sa singot. Kumbaga, wet look. Mura good ko og kaihion sa kakilig. Muga ko siyang giingnan nga congrats. Si Charity lagi kay mura guwati na nga naasinan sa kalihok sa kuang kilid. Gitawag na si Ace iyahang mga kauban. Pero before ana, maingon siya. Basta, unya ha, 6 p.m. Sundoon ta ka. Then nikidhat siya sa kuha ug nitalikod na paadto siya mga teammates. Ug miingon si Cha nga Hays, kagwapo na lang jud ni Ace. Daog jud kaayo imuhang beauty girl. Imuha na jud ang corona. Sabay action pa og taod sa invisible nga crown. Nagkadugay na pangulit ni Ace ako kay na melt na akong heart. Na-appreciate na ako ihang kagwapo o ihang pagiging sweet. I mean, showy siya sa mga tao siyang interest sa kuha. Nobody lang biya jud ko. Og dili mi ka level. Mong dili jud ko mag-expect og sobra-sobra kay lisod kaayo kung taas ang expectations. Dili pod basta-basta ang kasakit kung mag-fail. After ato, naglibot-libot pa may para sa uban pang events. Hangtod nga nag 4:30 na sa hapon og nananghid na ko na muuli para makaprepare ko para sa date ko no namo ni Ace. Naka-casual denim dress lang ko, half sleeve og white sneakers. Wala pod ko nag-makeup nor lipstick. Then nakalugay ra pod akong buhok. Bali isa lang ka hair clip para walay mutabon sa kuang no. 6 p.m. nigawas na ko sa kong room og naanaday si Ace sa gawas sa gate. Dala niya iyang sakyanan. Grabe ang akulba nako while gitanaw ko siya. My goodness. Mura ko og nagtanaw og artista. Gwapo kayo siya siyahang forma. Naka knee length na shorts siya. White polo shirt, then rubber shoes. Idungag pa ang naka-gel na buhok. Kamukha siya ni Paolo Avellino. Dayon nag-smile siya og nagtutok sa kuha while paduol na ko siya. Nag-hi miso sa gusa. Ngayon si Ace, nga you look wonderful. Mitubag ko, ikaw pod, gwapo kayo ka karon. Late na bago na ko na-realize ang akong gistorya. Dili na pwede bawion. Ni-smile siya pag-ayo og miingon, nga thank you. Wala ko nag-expect na madungog na gikan sa muha. Ni-smile na lang ko kay basin unsa pa ako may istorya. Murag dili jud connected ako ang utok ug ako ang baba. Feeling nako ang heart ra nako ug mouth ang connected atong mga higayuna. Giabrihan ni Ace ang sakyanan. Tapad ko sa yaha sa driver's seat. Nag-thank you pod ko. Then nilingkod na siya sa driver's seat. Lutang jud kay ko atong mga panahon na. Wala gani ko kaunahuna na kailangan day nako itawd ang seatbelt kaya si Ace na lang noon ang nikuha og nitaod sa kuha. Humingon ko, nga ay, thank you. Then ni-smile ra siya after niya pagtaon. My God, humot kayo siya.
Wala na dyan na ako napugngan ako ang kakilig. A feeling na ako, I slowly like him. Ako ang 16-year-old na heart na in love na jud for the first time. Mauto nga ng larga nami. Wala nami sa dalan. Nanguta na siya kung nikaon na ba ko. Mingon ko nga busog ko. Pero gigutom na gud ko ato sa tinuod lang. Ikaw ba naman ang atikihon og kakilig og kakulba? Di ba gutomon jud ka og taman? Nanghunong mi sa tubangan sa usa ka Chinese nga restaurant. Human gi-assist gihapon ko ni Ace pagkanaog. Gentleman jud kayo siya. Ambot na lang. Gi-assist nami sa waiter o gihatagan sa menu. O mingon si Ace nga pili lang heart kung unsa imuhang gusto kaunon. Mitubag ko nga ikaw na'y order. Dili ko kabalo. Wala biyay ing ani sa mo ang bukid. Di ni katawa ko. Ikitawa ra pod si Ace ug mingon nga here, I'll teach you. So nibalin siya og lingkod tapad sa kuha ug i-explain kung unsa pa tong mga klase-klase nga toppings o mga drinks. Seryoso biadjud ko guys kay wala man joy ingon ato sa mang bukid. Karinderya lang ang daghan sa moa na niluto na daan. Igo na lang kamo tudlo si mong gusto. Wala po kaya ideya sa mga lasa sa pagkaon na pinasosyalan ang luto kay mga basic lang na putahe ang akong nahibalan. After na ako gitudlo kong gusto, sa Ace na ang nag-order. While waiting for food, nagahilom pa mi og nibalik na siya sa opposite na lingkuranan. Nagtinanaway pa ming duwa. Pero siya ang ni-break sa kahilom. Then mingon si Ace, ngabi na ako og dili ko ni mo siputon karon. Mitubag ko, nga I have my words. Then nag-thank you si Ace. Then ako siyang gipangutana kung para mitubag si Ace nga for being with me tonight. For giving me this chance to get closer to you. Mitubag ko nga deal ni Ace. Mitubag si Ace nga bisan pa ug nangutana ko niya, why me? Mitubag si Ace nga why not? Ug ako siyang gignan nga daghan man og mga babaeng ka-level nimo. Like mga dato. Unsa lang gud ko? Taga bukid o gikan lang sa pobre. Umitubag siya nga I like you for being you. Umitubag ko nga but I'm not the best for you. Mingon si Ace nga heart. Ever since the day that I saw you pagsakay nimo sa multicab, wala na ka mawala sa kuna-huna. I tried so hard na makaduol sa moha, pero aloof ka. Until I get the chance last tournament. O ako siyang giingnan, nga Ace please, kung nag-trip lang ka sa kuha karon, ayaw na lang ipadayon. Mitubag si Ace, nga no. Seryoso ko si mo heart. Just give me a chance to prove to you na seryoso ko. I will wait until the day you are willing to give your trust sa kuha. I'm not in a hurry. Kung ako siyang gignan, nga layo manggod kayo tawag agwatis. Imposible jud kayo. Dili ko gusto na mosulod og relasyon na taman lang sa tunga-tunga. Ultimo lang ko Ace. Dili ta bagay. Mitubag siya nga wala ko gatan-aw sa estado sa tao heart. I will love a person for who they are and not for what they have. Let's take it slow. I am willing to wait for you. Seryoso jud kaayo iyang dagway while nag-eye to eye me. Pero dili gyapon mawala sa kuna-kuna ang possibility na temporary person lang si Ace. Hangtod ni abot na amo ang order. Og nangaon nami. Nagkwento lang si Ace about siyahang mga hilig. While ako kay naminaw lang og nagsigi og katawa siyahang mga kaagi. As in, dili yun siya boring kauban. Until sa wala na lang nako na malayan na ako na daipod ang nag-share sa kuang mga stories. Naging palagay ako ang loob kay Ace. Interesado raman pod kaayo siya nga naminaw og daghan pa siya og mga additional na pangutana. Until nahuman na lang mi og kaon sa dessert.
After a few minutes sa tambay, nang larga nami. Next stop kay sa park. Pangat na ito ang araw sa city moong daghan kayo og peryahan. Halos gipandulaan na mo ang tanan. Apil atong pusil-pusil. Sharp shooter kay si Ace moong nakakuha mi og prize na teddy bear. Mo to ang first gift niya sa kuha. After sa mga games, nag-rides na pud mi. Naday ko'y fear sa heights moong pinugsanay pa mi ni Ace. Grabe ang pasalig ni Ace na dili lagi daw ko maunsa og kauban lagi daw nako siya. So nakasakay ra jud mi kadugayan. Pertin akong syagit-syagit. Well, sa Ace, perting katawa sa akong reaction. Hangtod sa naging normal na akong feeling og na-enjoy na nako ang nagkadaiyang rides. Nay moments na nagunitanay mi og kamot. Nay usahay na makahag ko sa iya pero wala gud natuyo. After namo natuyok ang tanan, nilargo na mi og tambay dito sa seawall. Naglingkod pa mi diadto while gaatubang sa dagat. Kanabitawang kamo na gani ang magkauban. Kamo pa jud ang mag-istoryahan na parte sa mga nahitabo. Nag-recaps lang sa moments pero perti gihapon namong bibuha. After dito, naingon si Ace nga naa pa daw mi last na tuan. Pero ato na time, wala na ko gibati og pangulba siya. He already earned my trust and respect. Sinibiyahe may pasaka sa bunton. Actually, wala pa ko'y idea kung asa mi padulong, kaya wala pali ko na sweto sa syudad. Og mingon si Ace, nga trust me, you will surely love it. Pagawas na mo sa sakyanan, dito na ko nakita ang kanindot sa view. Overlooking sa tibuok city. Ang kanindot sa lights ug ang kapresko sa hangin. Perfect jud kayo. Hilom raming duha ni Ace. Og taod-taod, ako anang gi-break ang silence. Nilingi ko siya, pero nagtanaw na day siya sa kuha. Ug ako siyang giingnan nga thank you. Gikuha niya ako ang kamot ug iyahang gikisan. Ug mingon siya, you're always welcome. As in, grabe jud. Kung kabalo pa lang ko sa una na ingon ato di ay ang feeling kung makipag-date. Hagbay ra kong ga-date. Char, bitaw. Happy jud kayo ko. Overwhelmed kayo kong heart. Lahi ra gyud ang maka-date sa Ace. Pila pod mi ka minutes didto og gi-feel ang kahilom. Until around 9:30 PM na. Saka pa mi naka-decide og uli. Pero before mi nibalik sa sakyanan, nikalit lang og ingon si Ace. Nga heart, can I ask a favor? Nangutan ako unsa. Mitubag si Ace. Can I hug you for a minute? Ako na ang nidool sa yaha og nihag. Ako siyang giingnan nga thank you Ace. Mitubag siya nga salamat heart. I am so happy tonight. Og nikis siya sa kuang buhok. Mga 1 minute jud na ingon ato mi. Dungog pa nako ang beat siyang heart. Amazing kaayo kung unsa napakalma ni Ace ang kuang aloof na heart. For the first time, I trusted a guy and my heart really knows the search is over. Halos mag 10 PM na may nakabalik sa boarding house. Very natural sa gestures ni Ace ang mag-abre sa sakyanan ug mutaod mutanggal sa seatbelts na ako. Pag naog na ako sa car, ako pa siyang gihagog usaban. I said, thank you. He hugged me so tight as well og ningon siya. Nga how I wish dili na lang mahuman ang karon na gabi so we could spend more time. Ug ako siyang gitubag. We still have a lot of time in coming days, Ace. Dinana siya. I'm just afraid, heart, that iwasan na pud ko nimo after this. Umingon ko, nga di ba niingon ka, nga we will take it slow, that you will earn my trust. Just do it. Ug mintubag si Ace, nga I will, heart,
I will. Thank you. Ug mas mihugot pa iyahang hug sa kuha. So ako siyang giingnan. So I need to go. Medyo late na. Ug nibuhi na ko. Dinmingon si Ace. Lagi. Late na. Sige heart. Hulaton ti ka na makasulod sa gate. Kung ako siyang gingnan, nga mag-amping ka pa uli ha. Tubag si Ace. Nga yes, for you. Mas mag-amping ko for you heart. Ambot to eh. Ang mga linya ni Ace kay makamelt og heart. Samutan pa siyang smile na abot jud sa mata ang spark. Di smile ra ko og miingon. Sige na. I'll go ahead. See you tomorrow, Ace. Tawag si Ace. Okay, heart. See you. Thanks again. Ako siyang giingnan. Ako dapat ang magpasalamat. Tubag si Ace. Nga may pleasure, heart. Dan ako siyang giingnan. Nga text me once nakabot na ka sa inyo. Ni-smile siya pag-ayo og miingon. Nga okay, heart. I will. Pasulod daw ta ako, pero kalit kong gitawag ni Ace. And he handed me the stuffed toy. Nakalimtan day nako pagbitbit. Naa pa naman to'y sentimental value kay daog to sa yahang pagka-sharpshooter. Then nag-smile ramin duha og nisulod nako sa gate. Giwalat po nako siya na makasulod sa car og nag-wave pa mi. Og nilarga na siya usa ako nilakaw padulong sa kuang room. Happy lang jud siguro kayo akong heart, murag feeling close na kayo ko kay Ace. Genuine man good ang mga gestures niya na any girl could look for sa isa ka ideal guy. After na ako magbath, nabasa na nako ang text ni Ace na nakaabot na siya. Still nagpasalamat lang gihapon sa chance lagi daw. Ako siyang itubag. You're welcome, Ace. Salamat po. And then we bid goodnight. Kinaugmaan, layo pa lang ko kay kita na kayo nako ang smile ni Charity. Mahatsit na pud ko panigurado. Moto, super excited siyang nangutana sa mga nahitabo. Napa siya'y nagdala ka og kondom. Buang-buang jud. Wala yun siya mahimutang sa lingkuranan oy. While gisulti nako siya ang mga nahitabo gikan sa pagsundo sa ko ni Ace hangtod sa paghatod pa uli. Then mingon si Charity, ngayon ato di ay makipag-date si Ace. Hays, daog jud kayo ka girl. Ikaw na jud. Sure na jud ang Ace of Heart fan club ani. Ako ang inyuhang #1 supporter. That day gatoy-toy kami siya sa school ug nananaw sa mga events. Then nasabutan na pud namo na manggawas pagkaugma para sa deal na eat all you can ug manimba mi after. So adlaw na sa Domingo, nakita namin ni siya sa mall. Wala yun siya nahimutang. Ug niana siya na wait lang daw kadali kay naa siya gihulat. Gipangutanan ako kung kinsa. Ana siya kaila daw niya. Kadali lang jud daw. Taod-taod pa, niabot na si Ace ug iyahang usa ka classmate na lalaki. Kyle ang pangalan. Katong sungugan kayo. Paglingi na ako kay siya kay dako kayo iyahang ngisi og naka-peace sign na siya. So gisabotage ko nilang tulo. Dito na ako nahibal-an na naga-text-text na dahil si siya og si Kyle. Pasekretor kayo og labok bata. Mura na hinuon og nahimo nga double date. So nag-hi na mi so sag-usa. Dagko kay sila smile. Mingon si Ace, nga sorry late me. Kaganina pa mo. Mitubag ko, nga baguhay pa lang. Mingon si Kyle, nga traffic man god. Mitubag si Charity, nga no problem. Tara, kay gutom na ko. Giatubang na ko si Ace ug ako siyang giingnan. Wala ka nag-text na naa ka karon. Tubag si Ace, nga surprise gani no. Mitubag ko, nga surprising jud. Mingon si Kyle, ngayaw na siya away heart. Kami ni Charity ang nagplano. Gilingin ako si Cha. Kansyaw gihapon kayog no. Sa moto, naadto nami sa kananan. Lamian kay laha mga foods o grabe jud namo kabibo. Parihong si Kyle og Cha, maong parison jud kayo sila.
While kami ni Ace ang tigkatawa sila ang mga story o jokes. Si Ace ang nitap sa mga bills. Nag-insist ko na ako na kay di lagi ito namo ni siya. Pero wala dyan nisugot si Ace, siya dyan ang nibayad. After na mo nangaon, sunod na namog plano ang manimba. Pero since naidala na isa-isa na wheel si Ace o Kyle, nagbulag minit siya. Isabay ko ka Ace o si siya kay Kyle. Gi-assist gihapon ko ni Ace pagsakay. Then siya lang gihapon ang nitaod sa ko ang seatbelt. While namin sa sakyanan, gipangutanan ako si Ace kung giunsa niya pagkabalo sa moang plano ni siya. Damingon si Ace, kagabi ni text si Kyle na ako. Ingon siya na nakaplano daw mo manggawas ni siya karon. Mitubag ko, then mitubag si Ace, nga ingon si Kyle na manabay daw me. Then mitubag ko, then wala ko ni mo pahibala. Then miingon siya, nga ana man na, para surprise. Then ako siyang gingnan, nga joiners kay kadong. Grabe niya katawa. Umingon siya, nga syempre, gusto ta ka makaupan. Mitubag ko, bitaoy, thank you. Actually, deal ni namo ni siya, na kung makadate ta ka sulod karon na semester, daw siya og ako ang manlibre siya. Pero kung dili, siya ang manlibre na ako. Mingon si Ace, mao di ay. Mitubag ko, kay wala man ka nakig-cooperate. Gipildi man noon ko nimo sa championship. Mikatawa si Ace ug miingon siya, nga at least nakauban na ta ka. Wala ka nalipay. Ismile ra ko siya ug mitubag. Nga I am so happy. Nalipay kay ko. Dayon nang abot na misa dakong simbahan. Sakto nga naay misa mga pila lang ka minuto. Yampon ako pag-ayo na i-guide unta ko sa Ginoo labi na sa pagpili sa lalaki. Labi na kay Ace. Halos gi-share na ako kay God kung unsa ko ka-happy na kauban ako sa Ace. Itugyan ako sa Ginoo ang tanan pati ang ako ang pag-eskwela. After sa kong prayers nalingi ko kay Ace. Pero gatan-aw na day siya sa kuha. Then nag-smile rami. Gipatung-an day ming duha ni siya ni Ace ug Kyle. Mahilom radyod si Charity sa sulod sa library ug simbahan. Formal kay siya. Napa-smile na lang ko huna-huna. After na mo didto nang laag na mi sa Crocodile Farm. Wala to sa plano. Idea ra to ni Kyle kay pareho man ming wala pa kasulod ni siya didto. Perte na mong bibuha didto nga nagtan-aw sa klase-klase na hayop. Bisa nami kahadlok mo gunit sa bitin, nakagunit jud kay gi-assist man ang mga partners. Puro lang mi katawa og kulitan anto. Last stop na mo after sa Crocodile Farm kay sa dakong fruit stand sa city. Pareho ming tanan na mahilig sa durian mao nang unlimited mi og kaon. Puro lang gihapon pasiaw silang Kyle ug siya, while kami ni Ace tig pangatawa ra silang duha. Since doon lang sa wharf ang fruit stand, ni diretso na mi didto sa may seawall og nagpares-pares mi og lingkod didto. Nanami distansya sila hang siya og Kyle. Maong nagkaistorya na mi ni Ace. Umingon ko niya, nga thank you Ace. Ni-smile siya og miingon, nga salamat for the heart. Ako siyang gingnan, nga lingaw kay ko karon. Tubag si Ace ug ako pod. Itubag ko, salamat kayo sa tanang libre. Napagastos pa hinuon mong duha ni Kyle. May na si Ace, nga wala to. Dili kabayaran ang kalipay na kauban mo. Itubag ko, nga hapit na mahuman ng semester. Ano si Ace, nga lagi. Dali ra kayo ang panahon. Muli kasi niyo ha. Itubag ko go. Mingon si Ace, pero mobalik ka dire. Itubag ko go. Nangutana si Ace kung layo ba mo ah. Itubag ko nga layo. Nangutana si Ace kung pila ka oras ang biyahe. Itubag ko nga mga 2 hours and 30 minutes. Nangutana siya kung sa ginasakyan na ako. Mitubag ko bus or van, then jeep, then single motor. Nangutana si Ace
kailangan jud ang 3 transfers. Mitubag ko go. Pinangutana si Ace kung lisod ba ang dalan. Mitubag ko, dili, kay nakasimento naman. Nangutana siya kung sa'y naa dito, kanang naabay mga palengke. Mitubag ko nga wala. Mga 20 kilometers ang gilayon sa palengke dito sa lungsod. Barangay lang ang amuha. Dan nangutana pa si Ace, nga naay mga tuluganan dito, kanang hotel or inn. Mitubag ko, nga nasa lungsod, pero wala sa muang barangay. Taas pa kayo mga convo og daghan pa kay siya og pangutana about sa muang place. Data gathering na dito siya. After mga usa ka oras na mo nga date kuno dito, nakuli na mi kay gabi naman. Gikanya-kanya mi og hatod ni Ace og Kyle. Pag-abot sa tubangan sa gate sa boarding house, wala pa mi dayon nga naog ni Ace. Gigunita niya ako ang kamot, then iyahang gikisan. Umiyon sa Ace, nga thank you. Gitutukan lang na ako siya pag-ayo, waiting for him to say more. Pagmingon si Ace, nga unang kita pa lang na ako si Mohart. Nakuha na nimo ako ang atensyon. Dati dili ko motuog love at first sight. Not until I saw you. Your eyes, the shape of your face, your hair, everything about you. I really love it. Padayon na ako nga naminaw sa iya while siya nagtutok gyapon sa kuha nga nag-smile. Gireminis niya katong first day nakita niya sa kuha. Padayon nag-ingon si Ace, the way you walk, the way you talk, the way you smile. Grabe ang dating nimo sa kuha heart. Ni-smile ra gihapon ko. Then mingon si Ace, nabalitaan na ako tong nahitabo sa inyo ni Steph. Nangutan ako asa ato. Mitubag siya, nga katong sa mango shake. Mingon ko, ay kato. Nagkatawa na lang ko naghinumdom. Mingon si Ace, pagkahapon ato, gisundan pataka pag wali nimo hangtod nakaabot ka dere. Ako ang nag-worried sa security nimo. Basin balusan ka ni Steph. So mao di ay nakabalo ka sa kuang address. Wala siya'y pangutalan na ako kay Ace. So itubag siya nga oo. I knew Steph and what she's capable of. And I only want you to be safe. Mitubag kog thank you. Mitubag siya. I don't know why am I feeling this way. I've dated girls before but I was not happy as I am right now. Whenever I'm with you. Nagitanaw ra jud ko og naminaw ra ko niya. Mingon siya. At first, I thought na taken na ka kay ginadadma ko nimo. That's why I asked siya about your relationship status. But surprisingly, she told me na no boyfriend since birth ka. Is it true? Itabag ko, what? Seriously? Nangutana ka siya and she told you that? Itabag si Ace, nga yes heart. Frustrated na ko to know more about you. I tried to get close to you pero ginadadmara ko nimo. And since si siya imuhang permi kauban, asayahan na lang ko ng utana. Nagkatawa na lang ko ako siyang giingnan. Grabe. Lakas sa makasabutahe ni si siya. Itabag sa Ace, nga I am thankful to her cause kung dili tungod niya, dili jud ko kadool sa imuha. Ug akong giingnan si Ace, nga maghimo gani dato siya og fan club na Ace of Heart. May katawa siya og mingon. She's so jolly and I like her personality. Mitubag ko, yep, I like her too. Then mingon si Ace, nga about sa no boyfriend since birth. Is it true? Mitubag ko yes. Nangutana si Ace og why. Mitubag ko, nga I'm waiting for the real one.
Mingon si Ace, I am real. I can be the one you are waiting for, heart. Ni-smile ra ko og mingon, nga you said, we will take it slow. Itubag si Ace, yeah, right. Let's take it slow. But please don't close your heart for the possibility that I can be the one. Itubag kog okay, Ace. Nanguta na si Ace. Can I hug you? Ako na ang nihag siya, ha? Lumingon siya, nga thank you, heart. Then ni-kiss siya sa kong forehead. Itubag ko, nga you're always welcome, Ace. Salamat po. Mas gihigpitan pa niya ang paghag sa kuha. Then we said goodbye. Nigawa siya para abrihan ang sakyanan o gi-assist ko niya panahon. Then gihag ko niya og usap. Mingon siya, see you tomorrow, heart. Mitubag ko, nga see you, Ace. Amping ka paguliha. I-text ko kung makaabot na ka sa inyo, ha. Mitubag si Ace, nga okay, heart. I will. Then gihulat ko niya na makasulod sa gate, usa siya ni balik og sakay sa sakyanan. Og nag-wave pa mi. Then ilarga na siya. Dayon bago na human ang semester, nagkandak pa silang Ace og tactical inspection. Tanang criminology students kay nag-formation sa ground. Army reservist day ni si Ace kay nag-officer daw siya sa ROTC at tung una maong pag-inspection, siya ang brigade commander. Siya ang nag-command the entire formation. Gwapo kay siya sa iyang type A nga uniform. As in, limpyo kay siya tan-awon na mura na jud og pulis. Gikilig-kilig tawon ko og taman while gatan-aw minit siya sila. Napa sila'y mga drill og daghan pang pasiklapan. Bida kay si Ace as in, pang officer kayo og tingog. After nila sa formation, nidiretso din sila ni Kyle sa mua. Dayon gi-congrats na mo sila kay maayo kay silang duha. Then nakikistorya ko kay Ace while si Cha kay Kyle. Then ako siyang giingnan, hawod kay kakaginina. Then ismile siya sa ako ag miingon, nga salamat, inspired. Then mitubag ko, nga unta dili ma-expire. Mitubag si Ace, nga never. O ako siyang gingnan, nga bagay kaayo si mohang uniform. Guwapo kay katanawon. Ni-smile ra siya, magmipadayon kog ingon, nga mauli na ko sa moa sa Sabado siguro. Mata na si Ace, nga mobalik ka diba? Diri gihapon ka sa second sem. Mitubag ko go. Then mingon si Ace, nga hulaton ko niya. Ni-smile ra ko, mingon kog okay. Sa moto nga niuli ko sa mua, nagatabang ko sa muang farm. Layo di ay ang muang balay og ang farm og ang shortcut kay dili accessible og motor. Kailangan na baktason. Ulan-ulan to og nauli ko kuyog ako ang papa. Ako ang suot kay jogging pants. Naka-fold taman sa tuhod. Og nag-singlet. Kanang sa Red Cross pag mag-fun run. Nagtinil ko kay lapok man kaayo ang dalan og gibit-bit na ko akong tsinelas while sa pikas kamot kay nagunit ko og lagaraw. Perte pa jud na kong basaa kay gasigil lang gihapon og talisik. Pila pa lang to kadaysa nga supad sa akong pag-uli ikan city na ako'y unexpected na bisita. Naglingkod sa terrace na nagtalikod. Perting kolbaan ako kay nakadungog ko sa iyang tingog. Naara di ay sa balay ako ang mama ato og siya ang kaistorya sa lalaki. Gipiyong-piyong panakaw kong mata kay base nag-imagine na ako. Pero legit jud. Ace is in the house. As in grabe jud. Nitanaw ko sa kong papa na natingala pod sa bisita. Kumingon akong mama, ay, naana dahi sila oh. Dilingi si Ace sa mua ni papa, humanitindog. Miingon, nga good afternoon sir. Then ibaw si Ace. Itubag lang po akong papa, ug mayong hapon. Then gapila si Ace iyahang kaugalingon, ug gi-offer niya iyahang kamot. Ug gidawat po ni papa, ug mingon akong papa, nga Fred. Tawagan lang ko nga Tito Fred. Itubag si Ace, nga okay po Tito.
Nanota na kong papa, unsay ato Ace. Then mitubag si Ace, nga mangayon ta kog permiso na mobisita kay Heart dito. Sincere kay ahang nawong nagatanaw sa kong papa. Dayon nilingi si papa sa kuha. Then mingon si Ace, kung okay lang sa inyo hatito. Nya mura ra jud kog tuod sa kilid. Lupig pa siguro gihumol sa suka sa kaluspad nako. Dayon may gani na lang kay mi okay ra pud ako ang papa. Dayon gitawag ko ni Ace. Pero ako, nakatulala lang gihapon ko. Wala ko'y mahuna-hunaan na iistorya while gatan-aw ko kay Ace. Mong gitawag ko sa kong mama. Mong nangutan ako, naabot lagi ka dire. Ni-smile lang si Ace. Then miyon akong mama, nga pag-ilis sa mo dito ka. Diadto lang ko nakahinumdom na basa pa manday kayo ko. While naligo ko sa CR, wala jud ko nahimutang. Giyon sa napud niya pagkahibalo sa kong address. Na wala man ko kahinumdom nga ni-share ko maskin kay kinsa. Very unpredictable jud kayo sa Ace. Pero nakita man hinuon ako sa kong mama ug papa nga na-amazed sila kay Ace kay matinahuron og naay respeto. Pareho day nga teacher akong mama ug papa. Si papa kay English teacher sa high school ug si mama kay elementary teacher. Dili man pod hinuon sa wayunon ang mga balay kay presentable ug organized man. Two story, pero kahoy lang ang taas. Dili full file na semento. Ug naa sa taas ako ang kwarto. Human ako og ilis niadto ko sa kusina para moinom og tubig. Nakita na ko ang kadaghan sa pagkaon. Naay pizza, donuts, burger ug naay cake sa fridge. Naay lutuonon na spaghetti ug macaroni ug pang mango float. As in kumpleto jud og sagol. Napoy daghan nga karne ug isda. Then mga ricado. Kabalo ko na wala na malingki akong mama ug si Ace lang ang posibleng nagdala ato tanan. Nakapanlingo na lang ko kay for sure dako siya og gasto ato tanan. Then niadto na ko sa T-Race ug giinan na ko siya. Daghan kay kagipamalit. Mura ka og magkumbira. Nakapangutkot ra siya sa ihang ulo ug ingon siya nga wala pa manggod ko kabalo kung unsa ang favorite nimo nga kaunan. Mong namalit na lang ko sa posibleng magustuhan nimo. Napasmile na lang si mama ug papa. Daniana si mama ug papa nga mag-asikaso sa daw sila sa sulod, maong nabiyaan minila ni Ace sa terrace. Ug akong ginan si Ace nga kuyaw kay ka. Layo kay ka og naabtan. Mitubag sa Ace, if there's a will, there's a way Heart. Nagipangutanan ako siya kung anong nakabalo siya sa ko ang address. Then mitubag si Ace, nga gikuha na ako sa registrar. Mitubag ko, unsa? Bawal man na. Mitubag si Ace, I have my ways Heart. I know someone inside the registrar's office. Hi, as usual. Connection. Huwag ako siyang ipangutana kung unsa ihang gisakyan. Tubag si Ace nga ihang sakyanan. Dan ako siyang ipangutana, maayo kay wala ka nasaag. May tubag si Ace nga nasaag gani ko kay nawala ang signal. Wala na nagamit ang Google Map. Mayo na lang kay na ako'y napangutana o gitudlo na sa pikas daw ang dala na gian. Then mitubag kog kaya wala may signal diri sa buntod ra ang naa. Mitubag si Ace nga lagi pero nakaabot man gihapon. Nakita gihapon tika. Then ako siyang ipangutana, nganong nianhi pa manggugad diri? Grabe, lakas ng loob ha. Mitubag siya. Di ba niingon ko na let me earn your trust? So here I am. Taking it slow. Ligawan sa nako imong parents. Huwag ako siyang giingnan. Ay, lahi rajod kayo guys. Mitubag siya. Nga you are worth it with all of these efforts Heart. Mitubag ko nga Nax. Pasalamat ka kay wala na suko ako ang parents. Mitubag sa Ace, maayo man akong intensyon sa mo. Garespeto gani ko sila, that's why I am here. Then mitubag ko, hi Ace. Tanungutan ako niya kung sa siyang orasan nabot. Mitubag si Ace,
Nga around 2:30 siguro to. Mitubag ko, nga daghan pa jud kaayo ka og ipamalit. Dako na pod kay ka og gasto ana. Then mitubag siya, nga pagkaon man na heart. Okay ra nga makagasto. Og naingon biya nimo sa kuha na walay palengke diri sa dool. Daghan pa kay mi og nistoryahan about sa mga struggles niya para lang makaabot sa balay. Ang pagkasaag hantod nakasulod siya sa mong barangay. Niadto pa jud siya sa barangay hall para pangitaw ng purok namo. Mayo na lang gani kay naasa mo ang purok mismo ang barangay hall. So ang sunod niya nga pangutana daw kay asa ang balay namo. Ako ara ang pangalan ug apelyado iyang nibaluan. Motong gikuyugan daw siya sa CVO ug nihunong sila didto sa kalsada na duol sa mong balay. Ang amualing balay kay ikaduhang lote gikan sa kalsada maong dili kasulod ang sakyanan. Sumodo to, kuyog sila sa CVO ug nangadto sa balay. Nagpaila siya sa akong mama ug nananghid nga mobisita sa kuha. Pero giingnan siya sa akong mama na wala daw ko, pero muuli ra pagkahapon. Willing to wait man po daw sa Ace. Man siya nailhan, kapasalamat na siya sa CVO na naghatod niya. Then nananghid daw siya sa akong mama na naay kuhaon dito sa sakyanan. Mao na tong iyahang mga pinalit na daghan kayo. As in, natingala daw akong mama nga daghan kay siya og dala. Naingon ra siya na wala paligi daw siya kabalo sa akong paborito na kaunon, maong namalit na lang daw siya kutob sa mahuna-hunaan na pwede. To the highest level jud kayo ang confidence ni Ace. Maka-heart. Gismile ra jud ko na minaw niya. Overwhelming kayo. Bisan sa akong mga damgo, wala na ako naisip na mabot siya sa mga balay. While giistoryahanay may, kalit lang na siya niingon na kuyog daw mi sa sakyanan. Kaya na siya'y kuhaon. Moto na nanghid mi sa akong mama og nilakaw na dahil may padto siya sakyanan. Then gikuha niya sa backseat ang bouquet og teddy bear. Og ang usa ka box na chocolate. Dayon gitunol niya sa kuha. For you, heart. Then he handed me the flowers. Gidawat na ako pero wala ako katingo. Then mingon si Ace, nga I'll hold this first. Pasabot niya ang chocolate og teddy bear. Huwag ako siyang gignan, nga you never failed to make me fall for you. Nikatawa ra siya. Then mingon, well, that's the goal. To win your heart. To win you heart. Ipasalamat ra ko ni Ace. Mitubag si Ace, you're always welcome, heart. Then namalik ni mi sa balay. Nag-blush ko pag-abot kaya nanungo akong mama while nag-smile ra po akong papa. Then nitabang na mi dito sa kusina. While ga-prepare mi sa panihapon, murag na interview sa Ace. Dito na ako nahibalaan ng about siyang family. Nasa US di ay ihang mama o nagtrabaho as surgeon. Then nasa Visayas yang papa kay nag-manage yung maritime school nila dito. Kauban niya sa balay ang nani niya since young, sa kamaid ug ang family driver. They are like a family of lawyers and doctors gikan pa siyang lolo ug lola maong naapod sila yung medical school. Ang original owner sa ginaeskwelahan nako namo kay ihang lolo na attorney ug lola na doctor. Then 5 sila ka anak. Then sa 5 ka anak, iyahang papa lang ang lalaki. Then nag-inusarang anak karapod si Ace. Siya lang ang lalaki. In other words, si Ace lang ang bearer sa ilahang apelyido. After naman nakapanihapon ako na ang nanghugas sa kusina while si Ace kaistorya gyapon sa kumama og papa sa terrace. Napasmay na lang ko nagunahon na kay daghan na pod kaayo ko og i-share kay Charity pagbalik na sa klase. After na ako dito, ni-join ako sila sa terrace. Pero pila lang pod ka minutes nanulod na silang mama og papa kay nananaw og TV sa sala. Dayon naingnan na daay si Ace sa kong mama og papa na dito na lang matulog sa mua kay sa lungsod palagi ang in. Og layo pa kaayo kung muli siya. Pero kabalo mo kung unsa ang mas surprising, naka-ready na diay si Ace og good for 3 days siyang gamit. Wala jud siya plano nga muli dayon. Huwag ako siyang giingnan, wala ba may aircon dari. Electric fan lang. Nagatawa lang si Ace ug miingon, sige lang oy. Wala may problema na heart. Musugot ra gani ko og sa duyan kun nimo patulgon. Then ako siyang giingnan nga didto daw ka tulog sa kuwang kwarto.
Then ako dari sa vacant na room sa ubos. Mitubag sa Ace, hala, salamat. Pero basin dili ka komportable. May katawa kog mingon, nga ako na hinuon ang dili komportable, na ikaw ang sanay sa aircon na balay. Then mitubag si Ace, nga anad na ko sa init heart. Pero maybe aming nga go-formation og jogging. Ug mitubag ko, nga sa bagay, moadto bi ako og bukid ugma. Then mayon si Ace nga mukuyog siya. Ug ako siyang giingnan nga daghan og lamok didto. Pero miingon ra siya sigila. Ako siyang giingnan nga layo ang amang bukid. Musaka ka na og pagbuntod. Tabag si Ace nga sige lang. Nag-hiking man mi sa akong mga classmates usahay. Sanay nako nga gasaka og buntod. Ako siyang giingnan nga okay. Walay hilakay ha kung kapuyon. Then may katawa ko. So mo nga pagkaugma, gakuyog ni mintulos sa akong papa og si Ace. Gapink-pink ihang nawong wal gipaningot pag-ayo nga gasaka sa buntod. High endurance man po dinoon si Ace. Wala man po ni hilak. Pagabot sa area kay na-amaze kay siya sa mga tanong. Daghan man gud mi og prutas. Napoy pinyahan. Tungod lagi kay sa syudad nagdako, naigno nga makita og mga punuan siya. Then mayon si Ace, nga heart, mangita ko gihinog na pinya. Mitubag ko, magaras imong panit, hait biya kayo na og dahon, na ay gagmayng tunok. Pag si Ace, nga sige lang, maghinay-hinay lang ko. Then ako siyang ginan, nga pagtanaw si mong tumban ha, basi na ibitin. Excited jud kaayong nisimok si Ace dito sa pinyahan og lipay kaayo nga nakita og hinog. Kada kita niya kay manawag din sa kuha. Then her vision niya og i-wave na ipakita sa kuha. Basin daghan kay na imo ang gi-harvest ha. Magtagbaw jud ta og dalaan na unya inig uli. Then mitubag ra pod si Ace nga siya ra daw ang magdala. Moto nga padayon ra gihapon siya. 7 ka hinog iyang nakuha. After didto namutong nami. Unya pa gentleman lagi kayo, siyang nag-abre sa butong. Kapila na niya gitadtad. Wala lang gihapon maabre. Halata ajud kaayo na dili sanay og gadako sa syudad. Ako siyang gingnan, nga ako na be. Gimorder naman nimo na ang butong. Nikatawa ra siya. Ug miingon nga basin masamad ka heart. Mitubag ko, hi Ace. Nagdako ko dari sa bukid ug lagaraw ra ako ang partner. Ayaw ka balaka kay dili ko masamad. Mas ako pa'y mahadlok ana imuhang kamot. Nakapangot-kot lang siya sa iyang ulo ug nagkatawa. Pagkaabre sa butong kay nagkabulingit na ang pagol ug bunot kay gimorder na lagi og tama ni Ace. Perte namang pangatawa. Maong ako na lang jud ang nag-abre sa tanan. Naglibot-libot kami sa bukid o nagadto mi sa kakawan. Murag ako ang tour guide with explanation pa sa kada makitaan. Daghan pud kaayo og pangutana si Ace party sa process bago maging products. Then taod-taod lang kay natingala na lang ko nga nikalit na siya og syagit. Og agay. Ako siyang ipangutanag noon sa siya. Then miingon siya nga naay na maak sa kontil. Sakit kay heart. Sa moto nga pagtan-aw nako siyang gitumban kay daghan na kayo og hamantik. Ug ako siyang giingnan nga ay sawa dira. Balay na sa hamantik imong natumban. Moto nga dali ra pod kay siya nakabalhin. Ug ako siyang giingnan nga hamantik na kanang itom-ong na dagkong amigas. Sakit kay mamaak no. Mitabag si Ace nga sakit gani kayo. Amo ang gilantaw. Tulod jud kayo ihang paak na namula dayon og nang hupag. Pagka-sensitive na lang jud og panitoy. Naluoy ko nga nagkatawa sa iyang no. Ug ako siyang giingnan nga luoy ikaw no. Tabag si Ace nga langan sakit kayo. Naa di ay ingon ana di ay namigas. Tabag ko nga naoy daghan pa kayo ka og mailhan diri sa bukid. Sige lang. Ipaila-ila ta ka sa klase-klaseng mananap diri. And then perte na ako katawa. Ako siyang giingnan nga kaluoy day ninyo mga nadagko sa syudad oy. Inig masaag mo sa bukid. Tabag si Ace nga buli kay kasakwa. May katawa ko og nagsorry ko niya. Kumingon si Ace, maong tudloi gani ko no para makabalopod ko. Ako siyang giingnan, nga no, kanahan pa day ka mo balik dere.
Mitubag siya nga ganahan pa. Kung musugot ka. Ug ako siyang giingnan, wala pa ka natagam ana. Dan miingon siya, wala basta kauban ka. Tibay jud kaayo ni inyong Uncle Ace. Gusto pa jud ay nga mobalik sa bukid. So after ato, giingnan nami sa kong papa, napaunahon na lang daw mi og uli ni Ace kay basin mo ulan ini kahapon. Nisugot ra pud mi. Unya kay daghan ligi ang na-harvest ni Ace na pinya, agwanta jud tawon mi og dala pa uli. Dili pa jud unta masugot na magtunga mi og dala kay siya ra ligi daw. Nag-insist jud ko na kuha ang tulo og iyaha ang upat with threat pa to. Na if dili siya musugot, dili na siya kabalik og laag sa mong bukid. Legit jud ay. Na pagkauban nimo ang special na tao sa mong kinabuhi, dili na nimo mabantayan ang mga nilabay na oras. Sige ra mi og pangatawa while kabaktas pa uli hangtod nakabot mi sa balay. Istorya pa nako sa akong mama kung giunsa pag-murder ni Ace ang butong ug ang uban pang nahitabo dito sa bukid. Sige ra mi og pangatawang tulo kay perti na akong kansyaw kay Ace. Ibadlong nalanggod ko sa akong mama kay sungugan daw kayo ko. Pagagabi after dinner, na-hatsit min duha ni Ace sa sala. Istorya mi sa akong mama ug papa. Muli naman gud si Ace pagkaugma sa buntag. Miyon akong papa, nga Ace, kami ni tita nimo nagsalig mi si Moa. Wala mi sa syudad para mo bantay sa inyong duha ni Heart. Kabalo naman mo sa inyong limitasyon ug unsa ang dapat i-prioritize. Itubag si Ace nga yes tito. Miyon akong papa, nga dili mi mo babag sa inyo. Wala mi gabawal kay Heart na maguyabuyaw. As long as dili mapiktuhan niyang pag-eskwela. Then mingon akong papa, nga Heart, kabalo na kang wala mi lain ikabili ni mama nimo si Moha, kundi ang edukasyon lang. Wala mi lain gipangandoy kundi ang makahuman ka. Pagtarong sa mong eskwela. Mitubag ko yes pa. Then mingon akong mama, nga edukasyon ra ang dili makawat sa inyo. Basta na mo'y saktong kahibalo, magpabili na sa inyo hangtod sa hangtod. Ayaw mo pagdali. Mga bata pa mong duha. Ayaw mo og sabay sa uso. Timan ininyo perme, na tagsaray agi sa kinabuhi. Walay undo button para iandan ang mga panghitabo once na itabo na. Maong maging responsable mo sa inyo ang mga desisyon. Damingon akong papa, nga pasalamat mi Ace nga ni Ari Cadrio ug nangatubang sa mo. At least kabalo mi kung kinsa ang kauban ni Heart permi. Maglao mi nga magpabilin imong respeto sa mo. Ug labi na kay Heart. Ug naginusara ra na siya sa mo. Ampingi siya sama sa pag-amping namo siya. Tabag si Ace, nga yes dito. Makasalig mo ana nako. Ingana kayo ang dagan sa istorya na mong upat. Mura mi og naa sa guidance na Ace. Then after sa hot seat na nangit si Ace na naikuhan sa sakyanan. Pagbalik, nagdala na og gitara. Maong gabanding mi sa terrace ang nagatakanta. Hawad siya mo gitar og nindot pod kaayo og tingog. Old soul pod siya. Kanang hilig sa mga karaan nga music mong nice kayo paminawon. In short, giharana ko ni Ace. Sumato nga pagkaugma sa buntag mga around 8 a.m. after mamahaw. Mulargahay na si Ace. Nag-blush siya sa kumama og papa. Kapasalamat siya og taman sa mayong pagtagad namo siya og naglaom na unta makabalik pa siya in the future. Then gihatod na nako siya sa iyang sakyanan. Mingon si Ace, nga hulaton ta ka sa city ha. Mitubag ko, nga okay. Mobalik na pod ko dito karong mga pila ka adlaw. Mingon si Ace, nga mamista ka. Mitubag ko, nga I'll miss you too. Hinay lang pag-drive ha. Mitubag siya lagi. Huwag siyang giingnan, i-text ko pag maabot na dito. Kaya pasignalan ako akong phone sa buntod niyang hapon. Mitubag si Ace, nga okay Heart. I will. Gihag pa ko ni Ace o gikisan sa agtang o nisulod na siya sa iyang sakyanan. Mingon si Ace, nga see you sa school. Gihag pa ko ni Ace o gikisan sa agtang og nisulod na siya sa sakyanan. Then nag-wave na mi og nilarga na siya. Pagbalik na ko sa balay, naay padugang pahinomdom ako ang mama og papa. Ngayon akong papa, nga Heart,
Dili mi babag kay Ace kay maayo man siya og kinaiya. Matinahuron. Pero dato sila. Wala pa ta kabalo sa batasan sa iyang pamilya. Nginok mama, nga ordinaryong tao ra ta heart, ug sila mga big time. Dili na mo malikayan ni Papa nimo na mabalaka tungod sa kalayo sa gap sa estado nato sa estado nila. Nginok kong Papa, maong magtarong kag eskwela aron mao ang mahimong biggest asset nimo pag-abot sa panahon. Timingon ako mama, permi kang magbilin-bilin para sa imong kaugalingon. Dili na mo gusto na masakitan ka. Ang fear nga nasa kong ginikanan kay maupod ang fear nga nasa kong kaugalingon. Dato silang Ace ug dili mi bagay. Sugod pa lang kabalo na ko anang among gap. Wala pa may kami ni Ace pero murag ato na time pa lang. Nasakitan ako. Does fairy tales exist in real life? Ang fear nga nasa kong ginikanan kay maupod ang fear nga nasa kong kaugalingon. Dato silang Ace ug dili mi bagay. Sugod pa lang kabalo na ko anang among gap. Wala pa may kami ni Ace pero murag ato na time pa lang. Nasakitan ako. Does fairy tales exist in real life? Matong sa second week sa November ni balik na ko sa city ug nagpa-enroll sa second sem. Giatangan jud ko ni Ace eskwelahan ug gi-assist sa ako niya hantod sa nahuman ko. Then nanlaag dahil mi sa mall after. Siyempre, treats niya tanan kay dili man ko niya pagastuon bisan unsaon pa nako insist. Tungod kay pila ka days before mag-start ang klase, halos hadlaw-adlaw ko niya gisundo para manlaag sa mga tourist attractions sa city o sa mga kasikbit na province. Lahi ra jud og kinabuhi ni mga abunda og kay walay problema sa panggas. Sana all kayo. Sa moto, nag-start na ang second sem og studies na mo ang priority ni Ace. Kung naa may date, sa weekend ra. Dayon gipa-photocopy niya na ako ang white form para lang kabalo siya sa akong schedules. Both time and room number. Kuyaw kay bata. Usahay maghulat na siya sa gawa sa akong room og dungan ming mag-lunch. We perform well sa mga studies. Ato rin pag-adto ni Ace sa mua kay nakita niya ako ang mga pictures ug awards sa taekwondo. Maong nikalit lang siya og ingon sa ako nga mag-training daw mi. For fun lang gud. Nagadula po dahil sa Ace dati. At first nibalibad ko pero kadugayan kay naagnira ko niya. Since night training room ang school para sa mga criminology students, silahang defense tactics ug kumpleto pod og gamit pang sparring, didto mi nagapundo ni Ace. Naging sparring partners min duha. Until nag-Christmas og niuli na pod ko sa mga. Ace celebrated Christmas with us and as usual, wala siya nananghin. Na-surprise na lang jud ko nga naa na siya sa gate og daghan kayo og bitbit. Mura siya og Santa Claus. But seriously, ingon siya sa mua nga he used to celebrate Christmas with his homebodies. Iyang nani, driver og maid. Kay even Yuletide season, dili manguli iyang parents. And he told me as well. We found a family with us. 2 nights lang siya sa mua, then he went home. Then pagka Valentine's Day, pasulod ko sa school og pag-abot na ako sa gate. Nihatag ang guard og usa ka red rose og ni-greet og happy Valentine's Day. Taod-taod na inisugat sa kuha nga duha ka estudyante og nihatag og tag-isa ka red rose with same greetings. Padayon ko nga naglakaw paadto sa akong room. Og daghan pa'y tagalain nga department ka nang hatag og rose og niabot og 15 roses akong nadawat. Next ni duol kasi siya na sparkling eyes kayo with greetings and kiss sa cheeks. And lastly, si Ace. Ug mingon siya nga happy 17th birthday heart and happy Valentine's Day. Diniha akong gihag. Og nag-thank you ko niya. Ambot ay, mura ko og kahilakon. Feeling na ako special kay ko. Mitabag siya. You're always welcome, love. First time niya na gigamit nga endearment. Nangutana ko niya, love. Mitabag siya. Yes. Because I love you. First time na ako nadungog siya. Gihag na ko siya. Yes.
I love him. Pero naulaw pa kong buhian ang word na I love you too. Huwag ako siyang giingnan. Obvious jud kayo na birthday na ko karon. Then mingon si Ace, if that's actually the first thing that comes to my mind when I heard your name. Siguro birthday nimo kay Valentine's Day. That's why your parents gave you that name. After sa pag-grand entrance ni Ace ako, gitaora niya og ribbon ang 17 ka roses. Then gihatod na ko niya sa room. As always, napuno ko og sungog ug kabalo na mo kinsa ang leader. Around 3 p.m. nakadawat ko og text gikan kay Ace. I'll pick you up at 6 p.m. tonight. See you, love. Napasmile na lang ko. Feeling na ako kay si Ace na puno og asukal ang lawas. Kay sweet man kaayo. Kidding aside, bitaw. Inspired kay ko nagihuman akong major class og niuli na sa boarding house after. Halos 30 minutes pug ko nga prepare sa akong itsura. Gi-curl na ko ang tumoy sa akong buhok. Then I wore a flesh color casual dress and dal shoes. Wala na ko nag-high heels kay 2-inch naman ang gap sa mong height ni Ace. Then pagawas na ako sa gate at 6 o'clock na ana si Ace. Porma kay siya og perte jud ka gwapo. Murag si Paolo Avellino jud. Ang difference lang kay ang haircut. Clean cut man gud si Ace. Nagtinan-away paminduha while kay smile na sa mata pa lang. Ilhan na ang pagdayeg. No words, just him opening the door og nisakay na ko. Then nisakay na pud siya og gitawd akong seatbelt. Kabalo jud ko mutawd sa seatbelt ha, pero mas gusto lang nako nga siya mutawd. Ano ta na si Ace? Are you ready, love? Mitubag ko. Unsa ba na nga ready ay? Pag sure lang jud Ace. Mitubag si Ace nga don't worry. Dili ta ka ipahamak. Mitubag ko nga I trust you. Then nag-thank you sa Ace. Nang larga na may og diretso mi sa parking lot sa mall. Na kami hangtod sa rooftop og nanulod sa usa ka resto og naay naka-reserve na table. Ako siyang giingnan. My God. Kasosyal ba dere? Maulaw man ta mo lihok dere. Mingon si Ace, it's okay, love. You have me. Ako siyang giingnan nga dili jud ko sanay og ingon ani na lugar, Ace. Dili ko komportable. Si Ace, I'm sorry to hear that, but I do understand. Ayaw ka balaka sa mga taong nakapalibot. They are minding their own business too. Itubag ko nga sa bagay. Umingon si Ace nga it's best for you to experience this para makabalupod ka. Sometimes mas okay na magawas ka sa mohang comfort zone o i-explore ang mga bagong butang o lugar para makaton ka. Itubag ko nga yes, I know, na mag-ulan jud siguro ko. Umingon si Ace nga don't worry heart. Ako ang imuhang kauban. You can be yourself. I can teach you too. Hunahunaa lang god atong nilaag ko sa inyong bukid. Nga gitor o gitudluan pug kunimo. Nagkatawa si Ace. Ako siyang gitubag. Gusto ra ka mo balos no. Then may katawa ko. Kung may katawa po siya og mingon. Nga dili ay. I just want tonight to be the most memorable day sa tuwa. Og ni smile ra ko. Nisinya si Ace sa waiter taod lang. Giserve na ang mga order ni Ace. He already knows my favorites. Basta food na sweet and sour. Or something na ay tomato sauce. Then hate na ko ang smell sa celery o star anise. After na mo nangaon, nanggawas na o nagtambay dito sa rooftop. While makita na mo ang city lights. Taud-taud lang kay gigunita ni Ace na ako ang kamo. Mingon siya. Nga heart, ikaw ang pinaka-special na tao sa akong kinabuhi karon. For the past months, ikaw ang source sa akong kalipay. Kabalo ko nga murag dali ra kayo, ug daghan pa ang dapat nato mahibalaan sa usa-usa.
But we can still do that as we goes on. Heart, can you give me a chance to be your man? Can you be my girlfriend? Mitubag ko nga yes. Yes, Ace. Gihagdayon ko ni Ace. Hagjod na perti ka tight. Then I hugged him back. After a minute, gipaluagan na namo ang hug but we are still holding each other. When nagtinutukay mi, si Ace, I love you, heart. Pag mitubag ko, nga I love you too, Ace. Then, we kissed. It was a passionate kiss. Not a smack. But not a torrid kiss as well. Murag slow motion pero dili laplapan. Mura kog naglutaw na ambot lang siya. Happy kay ko na dili na ako ma-explain. It was my first kiss o grabe ang akulba na ako. Pila lang ka seconds, then Ace hugged me again. Then sa inato lang mi na posisyon while looking at the city night lights. Romantic kayo ang place and I felt how Ace loved me so much. It was one of my best birthday celebration. Though wala ko ang parents but I was with the person I love. After na mo dito, yatod na ko balik ni Ace sa boarding house. Same routine and gestures. Nang ibabaw gihapon iyang pagka-gentleman. Everything was great between me and Ace. Every time uli ko sa mua like summer, semestral break o Christmas, musunod jud dayon na og bisita sa Ace sa mua and spend 2 or 3 nights sa muang balay. Walay paglubad sa kinaiya ni Ace. Taas yapon niyang respeto sa kuaw sa akong parents. Wala mi nag-celebrate og mansari. Kaingon pa ni Ace, ang mansari daw kay para ra sa mga dili kaabot og anniversary. Pero gina-make sure niya every date we had kay extra special. Given na ang pa-flowers and chocolates. Then I celebrated my 18th birthday with Ace again. And it was our first anniversary too. Remember the overlooking mountain na giadtuan namo sa first day? He made a reservation there para sa dinner date namo. Pasosyal kayo eh. He gave me a personalized silver necklace with my name on it. Hesitant pa ko at first kay kabalo ko nga expensive pero nag-insist jud si Ace. Actually, I'm not fan of jewelries. Pero kung sila, refusing an offer is an insult. So gidawat na lang na ako. Dayon, Ace completed his bachelor's degree of criminology. While me, nahuman na nako ang 2 years sa akong kurso. After graduation, Ace invited me para bisitahon ang ilahang rest house. Para ipailailad ako niya siyang lolo ug lola. Kauban na mo si Kyle og siya nga mga adto sa Picas Isla. We all planned to meet at the wharf. Wala ko niya gisundo kay lansa man sakyan patabo. As planned, 3 nights mi didto sa Picas Isla, so daghan mi og dala na gamit. Pagkanaog na ako sa multicab na pamasahiroan, nakita na nako si Ace nga gahulat sa may kanto sa pasulod sa wharf. Then mingon ko niya og hi love. Then ni-kiss siya sa akong lips og naingon siya hi love ug nangutan na siya unsa ni. Referring sa handbag na akong bitbit ug gikuha niya. Ug mitubag ko nga fruits and some chips. Then nangutan na sa Ace kung namalit ba daw ko. Mitubag ko yup. Humingon si Ace nga bini mong bag be. Ako nang magdala. Mitubag ko nga ako lang gaan raman. Namingon si Ace nga sige na, ako na. O giilog jud niya. Humingon siya nga tanawa ra. Ingon gaan. Namingon siya nga tara na, basin mabianta. Nangutan ako kung aha silan siya. Mingon si Ace nga nag-una na dito sa Lanza. Nag-reserve og lingkuranan nato. Nangutan ako niya kung kaginiha pa ba sila. Mitubag si Ace
nga taod-taod na po. Ug nangutan ko niya kung tuan na ba iyang mga gamit dito. Mitubag si Ace og o. Nangutan ko niya kung dugay ba ang biyahe. Mitubag siya nga 45 to 50 minutes. Kusog man ang dagan. Ug ako siyang gingnan nga malipong bi ako og lansa. Basin magsuka-suka ko sa sulod. Mitubag siya nga dili lagi na. Then ako siyang gingnan nga mahadlok bi ako og lalom na tubig. Then mitubag siya nga don't worry. Naamantay life jacket. Dili ilagi ta kapasagdan. Daghan pa ko og mga kabalaka nagiingon kay Ace pero nay assurance gikan siya na dili jud ko niya pasagdan. Hangtod na abot na mi sa lansa. Mingon si siya nga Beshi. Then nag-wave siyang hand. Ako siyang giingnan. Ay to ara sila. Pointing siya og diretso mi sa direksyon nila. Then gihag ko ni siya og miingon siya. Ngayay. First island hopping together. Ako siyang gingnan nga mahadlok bi ako og lalom na tubig. Then mayon si siya, ngayon nagadlok-hadlok dira. Mga swimmer og diver na ato ang kauban. Diba Kyle? Itubag si Kyle, Jod, ayaw na pagadlok-hadlok heart. Scuba diver na si Ace. Gitubang na ko si Ace ug ako siyang gipangutana kung naga-scuba diving ba siya. Itubag si Ace og oo. Kumpleto o gamit si Tito. Makita nimo pag moabot na ta dito. Na-amaze ko na gunahuna as in daghan kaayo og kahibalo si Ace. Except sa mag-abre og buto. Gitaw na mo mga life jacket kay malarga nami. Pila lang ka minuto, gikabuhi na ko. Gihilot na ni Ace ako ang kamot o gipasimuhot na ko niya og panit sa orange. As in perte na kong luyaha. Gihigda na ko sa paa ni Ace while gihag ko niya. Sige ra siya ingon sa kuha na, hapit na ta mabot heart. Maayo na lang gani kay wala jud ko nakasuka hangtod sa naabot na mi sa Picas Isla. Umingon si Cha, nga luspad kay ka heart. Dinangutan na sa isa ko kung kaya pa ba daw nako nga mulakaw. Nitando ra ko. I-assist ko ni Ace, hangtod nakaabot mi sa may bench og nipahulay pa mi didto. Pagka-recover na nako, namaktas na mi padulong sa private resort siyang lolo. Nindot kayo ang place. Mingaw na relaxing jud kayo. Human gisugat mi siyang lolo og lola sa may balcony. Lipay kayo mga tigulang pagkakita nila kay Ace. Nag-bless mi tanan og gipilaila mi ni Ace. Lo, la, girlfriend na ako, si Heart. Mag third year computer engineering. Dadto po siya giskwela. Dili na ko ma-explain ang kulba pero genuine kaayo ang kabuutan sa mga apuhan ni Ace. Amazed pa sila nga gatan-aw sa kuha. Wala gyud ma-feel nako na pang mata. Nagsalo-salo minila tanan kay naka-prepare na day sila og foods kay kabalo silang maabot si Ace ug naami nga ni Kuyo. Halos seafoods tanan ang pagkaon. After na mo nangaon, nagtambay pa mi didto og naminaw sa mga story sa lolo og lola ni Ace. Inspirational kayo ilang story mag-asawa. Basta to sum it up, gikan sa pobre ihang lola pero naging doktor. Og dati na jud nga dato ang lolo ni Ace. Mura mi og naminaw og mga historians. Og tulo mi kapares tanan dito. Historiador pod kayo ihang lolo, maong lingaw kay mi nga naminaw sila ha. Pagkahapon, nagprepare mi og ginataan na balanghoy. Kanang kamuting kahoy na butangan sa tuno sa lubi og asukar. Kabalo man ko mo prepare. Og na-miss na pod lagi daw sa lola ni Ace. Maong nagtinabangay mi nga magluto dito. Lipay jud kaayo ming tanan didto og feel namo ang ka-welcome bisan sa kadato silahang pamilya. Pagpangatulog na, nagtapad ming duha ni siya. While silang Ace og Kyle pod sa pikas kwarto. Katsismis pa mi og tama ni siya bago nangatulog. The next day after mi nga namahaw, nangadto na mi sa balay sa uncle ni Ace. Naingnan na dayto ni Ace daan na moabot siya maong naka-prepare na ang mga gamit sa scuba diving. Duha ka oxygen tank og mga gears. Then nangadto na mi sa dagat. Ako kay nagdako sa bukid og tagsa lang makasugat og dagat. Ignorante pa jud kaayo ko og wala ko'y kahibalo. Si Ace og iyang uncle ang naguna og dive. Actually nabalaka pa og gamay siya kay syempre wala ta kabalo sa panahon. Mga pila lang ka minutes nakabalik na sila. Sunod si Kyle na po. Bali ang nahimong guide kay ang uncle ni Ace. Arisgado kay sila samtang ako nga.
Dinangutan na si siya na ako kung mo dive ba daw ko. Mitubag ko. Nga dili oy. Dili man gani ko kabalo mo lang oy. Ikaw. Mitubag si siya og tagsa rani na opportunity. Curious pod ko sa underwater. Sa mga to nga last ni dive si siya. Sa tinuod lang, ato pa ko nakasabay og mga divers ug ato pa ko kasuway og snorkeling. Dito pa lang gani makalimot na ko na dapat di ay sa mouth mo ginhawa og dili sa ilong. Bang wala na lang jud ko nagpatuga-tuga og dive maski naapay oxygen nga dala. Nag-enjoy man pud ko bisan sa pag-snorkeling ra ko taman. After nilang tulungan naka-dive, saba na kay sila nga nagstorya. Okay, fine. Wala ko nakarelate kay sila rin nakabalo silang nakitaan si lalong. Share lang day na ako. Ang isla di ay namong yaduan kay mura og umbrella ang design sa ilalong. Muna ingon sa mga divers. Mga 50 meters away sa shore kay hulog na. Kanang lalom na kayo. Thankful rapod ko na safe silang tanan na nakabalik. After na mo didto, namalik nami sa balay sa lolo ni Ace to have our lunch. Adto din na day kay mamalik na sa city ang lolo og lola ni Ace. While kami kay next day pa ang plano na muli. Nakaschedule na day mi naman laag og mag-overnight sa Picas Resort. Maong bisi-bisihan kay mi nga nag-prepare sa mga pagkaon og dalhonon. Pagkahapon kinalarga nami. Medyo may kalayuan pod maong nanakay pa mi og motor. Walay mga cottages didto. Actually kato na beach kay known for camping lang. Naidala natin sa Ace o Kyle maong ilahan na dayon gitaod while kami ni Cha ang nag-prepare sa food. Naglatag mi og matings didto daplin sa dagat og mura og picnic style. Pagka-ready na sa tanan, nag-ilis na mi og pang beach na mga sanina. Then nagtambay mi upat didto. Naidala na mga beer in can og daghan pog mga pika foods. Si Ace kay nagagitara while mosabay ra mi og kanta. As in hastang kabibuhan namo. Og time na gikapoy na og kanta, gapa-sounds na pod mi og mga reggae music. Asin kalmar kaayo ang mga hunahuna, kay bakasyon na ligoy. Natamaan ako sa muang giinom og init na akong lawas, maong nanghagit na ko og pangaligo og dagat. Sa isang nisabay sa kuha, kay didto lang sa daw silang tiyaw kayo. Og dili rabadjud ko kabalo mo lang oy. Maong ginatudluan ko na Ace. Pero wala jud, di jud kaya. Close na mi kaayo ni Ace dito sa dagat. Og nadikit na permi ihang lawas sa kuha kay nakatupis lagi ko. My God, nanginit jud ko. Dili lang init sa dala sa ilim nun, kundi ilahi na jud. Samutan pa sa lawas ni Ace na murag model jud kayo. Ambot oy. Daghan kay nagdagan sa kunahuna. Pero wala lang nako kaayo gipahalata kay Ace. Nagdakpanay pa mi kunuhay ni Ace dito sa tubig. Pero logi jud ko kay hawod man siya mo dive. Mukalit lang siya tunga sa akong atubangan. Then dayon kiss sa akong lips. Then mo salom na po. Kadugayan anak kay namalik ni Miss Daplin og silang tiya na pod ang nangaligo. Gabi na to. Maayo ang panahon maong gatan-aw na lang mi ni Ace sa bulan og mga stars. Napamigi markahan na star og mao daw kunuhay to ang star namo. Nagkigda naming duha sa mating sangtod nag-share na og seryoso na topic sa Ace. Mingon si Ace, gusto sa akong lola og lola na mo proceed ko og law. Itubag ko, unya, ansay plano nimo? Itubag si Ace, nga naglibog pagani ko. Wala man ko interest nga mahimong abogado heart. Wala po ko interest na mo manage sa eskwelahan. Nangutan ako niya, unsa day mong gusto? Mitubag siya, nga mas gusto na akong magpulis. Simple ra nga kinabuhi, walay daghang problema. Ug ako siyang gipangutana, unya, musugot kaya imong pamilya nga dili ka mosunod silang gusto. Itubag si Ace, nga dili gani. Plano na lang nako nga mo proceed og law while magpaabot ko sa date sa board exam. Then kung swertihon na makapasar ko, ay haan ako mo apply. Ug ako siyang giingnan, may pag-ingana na lang. Para po dili malain nimo ang lola og lolo. Malay nimo, magustuhan day nimo ang law kadugayan. Ito bag sa Ace, nga gani. Testingan na lang na ako.
Sa moto nga paghuman sa mong party dito sa beach ug medyo lalom na jud amo ang tama. Nanghipos nami sa matings ug diretso banlak. Since basa pa man ako ang buhok, naglatag na pod mi og matings ni Ace sa may Bermuda while gapaabot na mauga akong buhok. Si Kyle ug siya naanay kaugalingon na kalibutan og nanlargo sa tent. Dito lang na ako na-realize na since gauna na si siya og dulog kay Kyle sa isa ka tent. Ang mahitabo jud kay kami ni Ace ang mag-uban sa pikas tent. Murag namugnaw ako ang singon. Dito na ako nakulbaan. First time na ako na makadulog si Ace. More than 1 year na may pero wala jud mi ni agyo dulog. Akong utok kay wala na nahimutang sa kakulba na ako. Kumingon si Ace. Matulog na ta. Medyo niipikto na ang beer. Itubag kog lagi. Tala. Grabe jud. Murag mo gawas na kong heart sa tinodla. Wala na mi sa sulod sa tent. Gigunita na ni Ace sa kuang kamot. Kumingon siya. Namugnaw lagi ka. Mitubag ko. Bugnaw manggod ang hangin sa gawas. Pasumangil lang jud na ako. Ngit-ngit day kami sa sulod guys. Kalit lang ni takilid na si Ace patubang sa kuha o gikabig ko anak niya patakilid na paatubangon pod saya. Diyos ko Lord. Wala ko'y makita pero feel na ako kayo ang mo ang ginhawaan. Umingon si Ace. Nga I love you heart. Itubag ko. Nga I love you to Ace. Go signal naman di ito. Nikis na si Ace ako ha. Unas makla. Hangtod sa nahimo nga torid na kayo. O gikiraywan na pod kayo iyahang kamot na bisan asa lang nagunit-gunit. Maayo na lang gani kay ngit-ngit kay kung naay siguro suga. Kita kaayo kung unsa nako kapula sa kakulba. Umingon si Ace. Kanay. Promise, I'll be gentle. Huwag ako siyang gingnan. Basin mabuntis ko. Umingon si Ace. Nga don't worry. I'll be careful. It will be safe. Ako kay murag nawala na sa katinuan. Kinangita na jud og more. More ako ang birhen na lawas. Nito bagirapod ko og go. Pagkadungog ni Ace na ingon dayon siya og I love you so much heart. Then he kissed me even deeper. Og ni proceed og tanggal sa mga angay tanggalon. Wala yo'y kabutangan ang kakulba na ako at the same time. Kalami sa kada explore ni Ace. Humani halos gikisan taman sa kuyamoy sa kuntiil. Nibalik na siya sa kong lips. This time kay feel na nako ang iyahang karadi. Pero nihunong si Ace kay ramdam niya nga nasakitan ko. Pangutan ako niya kung ipadayon ba. Pero nito bagir ako oo. Maong nipadayon si Ace. Kumbaga sa music, mura og mellow turak. For the first time natubagir jud nako ang dugay na akong pangutana. Unsa kaya ang feeling? It was changed too. Now, I know. Feel jud na ako kung unsa ko ka-love ni Ace. The way he touched me. Nadjud ang respeto ug pag-ampi. Nausuban pa jud to pagtunga-tunga sa gabi. Ingon nato jud ay. Nakamata kong nakahagming duha ni Ace. Paglihok na ako, nakamata pod si Ace. Medyo hayag na og makita na nako siya with his bright smile. Mingon siya nga good morning my heart. Mitubag ko good morning to Ace. Dayon ga I love you siya sa kuha. Mitubag ko I love you too. Then gihag ko niya og gikisan sa agtang. Saka namin nag-ilis. Pagbangon na nako, dito na nako na feel ang panakit sa kong lawas. Ug sa usa ka specific part sa kong lawas. Nangutan na si Ace. Are you okay? Itubag ko nga, yes.
Restroom lang ko. Then mitubag si Ace og okay. I'll prepare our food. Nami dalang butay, maong nakaluto or pudayon og pamahaw. Ug napod may bili na foods the previous day. Nagtaod si Ace og duyan og taod lang nakamata na po si Chia og kahit. Wala mi sa duyan ni Chia, nikalitra na siya og whisper sa kuha. Si Chia, I saw it. Natingala ko. Umayon si Chia, nga the blood stains. Kansyaw kaayo iyahang naw. Nangutan ako blood stains sa. Mitubag si Chia, nga sa inyohang matings. Siga. As in siga jud kaayo akong mata. Umayon si Chia, nga lagi. Open gamay ang inyong tan. I-check dito. O as in mura ko og gihumol sa suka sa kaulaw. So tinuod jud. Naay blood stains ang mating sa tent ni Ace. Maong akong gisirado ang tent og niduol ko kay Ace og pasikreto pod nako nga giingon siya. Ako siyang giingnan nga naay blood stains sa matings. Mitubag si Ace nga I know as expected. I know heart. And it's okay. Remembrance. Diyos ko Lord na lang dyan. Naulaw dyan ko og taman. Taod-taod lang after pangaon na mo kay namalik na mi sa balay. Napula na mi sa dagat, maong nag-movie marathon na lang mi. Then nagdula po silang kail og computer game. Time na mag-prepare sa lunch. Nitabang na ko sa helper nila Ace dito sa kusina. Nisunod po sa ako si Chia. Hantod na human na lang mi og pangaon. Then dinner na pod pagkagabi. Tuyok-tuyok rami dito. Then time na ang ating pangatulog na. Ug tungod kay wala na lagi ang lolo og lola ni Ace, nagtapad mi og tulog ni Ace. Ug sa pikas kwarto pod si Kyle og siya. My goodness. This is it pansit. Nanay suga og kita na kayo ang kata. Master's bedroom di ay amo ang gamit, maong naay kaugalingon na CR. Naguna na ko og shower. Dito na pod ko sa sulod na gilis. Then sunod og shower si Ace. Pag-awas niya, kay naka-boxer shorts lang siya. Grabe. Ang lawas na ako nakitaan lang dati sa mga katalog, kato mga model sa brief, na nasa akong atubangan. Grabe ang pamula na ako, maong ga-smile rapod na sa Ace. Tinangutan na siya. Dili yapon ka comfortable. Ako siyang giingnan na, nga pagsanina daw. Gibato na nako og unlan kay gikatawan man ko niya. Then mitubag si Ace nga grabe. Ingani na lang god. Kita ra bitaw do. Then ako siyang giingnan na nga bahala ka diha. Matulog na ko. Nihigda na ko og nagbukot sa habol. Taod-taod lang nisulod pud siya og apil sa habol og nagpaibabaw sa kuha. Intawo na lang dyan ni Ace. Kulang na lang mag-collapse ko sa kakilig ug kakulba. Umingon siya. Lights on. Then grabe niyang katawa. Kasungugan na lang siya. Mura mi og nagjudo sa idaanan. Iyahay pa mi og ginitikay. Maong gatuyok-tuyok pa mi dito sa kwarto. Kasi napuno og katawa ang kwarto. Hangtod sa na-corner ko ni Ace. Nagunita niya ako ang duha ka kamot, then naa siya sa ibabaw na ako. Nikalitra mi og kahilo. Nagtinutukay pa mi og taman until nagsugod na og kiss si Ace sa kuha. Gentle at first hangtod sa naging deep. Gibuhian ako niya. Ug nahitabo ang tanan. Bisan lights on. Kita na ko ang kalipay, pagmahal, pagrespeto sa dagway ni Ace. Same way as I showed to him kung unsa ko kalipay na kauban siya. We made love numerous times atong gabi una. The next morning, time na para mamalik sa syudad. So after breakfast, nalakaw namin. Wala na ko ikabuhi panguli na mo. I don't know if we do have the same feeling na basta pauli na, murag duol na lang kayo ang biyahe. Since summer na, niuli na pod ko sa mua. And as usual, after 2 weeks lang, nisunod ra pod dayon og bisita sa Ace. Pero mga behave mi dito sa balay, kay lisod na. Then pagka next school year, 3rd year na ko. Wala na pod sa Ace sa school, kini proceed na siya og law. Nahimong busy ang schedule yet he always make time para lang makibisita na ako sa school or makadate mi sa gawas.
He has a copy of my white form like before para kabalo siya sa schedules na ako. Matingala na lang ko kay naa na siya sa gawas room. Usahay mo kalit ng og text na naa siya sa gate na gulat. Then A successfully passed the board exam for criminology. Pero nagpadayon gihapon na siya sa law para lang dili ma-disappoint ihang grandparents. Second anniversary na mo. Sa balay mi nag-celebrate kina timing man nga wala mi klase. It was just a simple celebration with my family and Ace. Fourth year minute siya when she broke up with Kyle. Ace and I tried to settle them pero wala jud. Bulag yun sila. While me and Ace are still going strong. Then I turned 21 and we were 4 years in a relationship ni Ace. We visited a tourist attraction somewhere in Luzon. Mao to ang first time nga nakasakay ko og eroplano. Og ni Ace pa birthday gift, anniversary gift, a Valentine's gift, advanced graduation gift na tumaong okay ra daw nga mogasto siya og dako-dako. Nanguli ra pud mi dayon because we have classes the next day. Same year, ni-graduate ko. Engineer heart. Kalami na lang jud paminawon. Gikaloy-an na jud ko sa 5 years na kinumbate. We had a celebration at home. And Ace was there. After na mo didto gidala ko ni Ace og balik sa rest house yang lolo. Kay gusto daw ko makaistorya. There gi-offeran ko na mo trabaho silang school. Simple lang. Magtudlo og major courses in line sa kong nauman. Alright. Bloodline jud siguro namo ang mahimo nga teacher. It was a great offer. Gidawat na ako. Pag-opening sa klase, naalang gihapon ko sa same nga school. It really hurts. Bitaw charot lang. Maayon pud good ako ang performance when I was a student ug kita jud kayo nila sa kon TOR. Sa moto nga pa-chill-chill lang hantod hapit na mahuman ang first semester. Okay ra jud unta kayo mini Ace kung wala lang jud unta gapakita si Aling Marites. Not her real name. Katong nagkuha og usa ka tray na itlog sa community pantry. Bitaw kidding aside. This is the most heartbreaking part sa story namo ni Ace na sakit kaayo i-recall. Nay big celebration ang family nilang Ace ug nauli iyahang mama ug papa. Gi-invite ko ni Ace na mo-attend sa party. So at that time, nay mga family friends and even politicians nga nangabot. Stephanie was there too. Og close sila sa mama ni Ace. Pag-abot na mo ni Ace sa party, gisugat mi siyang lolo og lola. Beso-beso and all other kaetyosan. Nangadto mi sa mama og papa ni Ace og gipayla-ila ko niya. His father looks cool. Kamukha ni Ace og buutan ang pagtagal. His mom looks stunning too. Pero opposite siyang kagwapa ang kamaot siyang batasan. Gihad to foot ko niya og tanaw ug wala man lay pag-smile gikan siya. Siguro na ingnan na si Aling Marites ni Stephanie sa kagahapon namo ug kung giunsa nako hapit gigubaihang no. Pero sa yaha pa lang tinan-awan mailhan na jud na mata pobre siya. I know nakalata si Ace that his mom doesn't like me. Pero wala ra gimay ni Ace og namalik na mi sa table siyang lolo ug lola. Maayo man pud ang dagan sa party sa sugod. With all the inspirational talks ug ang mga foods and drinks, not until nilakaw si Ace paadto sa toilet. Nibiyaan ko sa lamisa og didto nakalugar ang mama ni Ace. Ingon ang mama ni Ace. Nga heart, right? Mitubag ko gihas, ma'am. Humingon siya, nga diretsoon na taka. I don't like you for Ace. Wala ko nakatingog. Humingon ang mama ni Ace, nga my son deserves the best, not just someone like you. Grabe akong pugong jud nako na dili ko makatubag. Humingon siya, nga my son is a good catch, you know. Too good para sa moha. You are teaching, right? Engineer. How did you get in? Connections. I know that you are looking for stability. And my son is the best prospect to give you that. But I won't allow that. Get the hell out from my son's life. Then she left. Ing ana kayo iyahang linyahan. Pangsalida kayo dyan. Pero buwa kaya kong dughan.
Mao to ang pinakauna nga na insulto ko og taman sa tibok na akong kinabuhi. Pagbalik ni Ace, ningon na lang ko nga naglain akong paminaw. Maong nananghid mi siyang lolo og lola na mulakaw na. Worried pa yang lola sa kuha. Pero niingon na lang ko na basin gikapoy ra ko. Blind si Ace sa naitabo. Wala ko nakatulog tibok gabi eh. Dili ingon ato akong gi-expect gikan sa mismong inahan ni Ace. Tama jud ang bilin sa kong papa sa sugod pa lang. Dato sila ug wala pa ta kahibalo silahang batasan. Sa moto nga nakadesisyon ko nga namuhawa sa school moong nagbuhat na ko dayon og resignation letter. The next day, ready na ako ang resignation letter ug ipasa na nako sa mong department head. I need to render 30 days usa mohawa sa work. Sakto ra pod na igo mohuman ang semester. Pila ka days na ginahon nako kung saon ako pag-istorya kay Ace or kung dapat pa ba nakong istorya siya. Nahadlok ko sa iyang mahimo nga reaction, so mas gipili nako na ihilom lang sa. Nilabay ang isa ka semana, nakakita ko og hiring sa usa ka dakong company sa Manila. Nagpasa ko og CV. After pila ka days naka-receive ko og email gikan sa HR o gihatag nila ang schedule sa initial interview via phone. After na ako napasar ang initial, nag-behavioral og final interview ko via Skype. The next day, nakadawat ko og email saying na nadawat na ko. And they are asking me to come to their office para mo pirma na sa job order. Napakoy 2 weeks na nabilin para mananghid kay Ace. Pero dili dyan ako kaya na i-spoil ang moment kada magkuyog ni. Happy ra kayo siya. Buutan na ra kayo siya. Actually, ang naasa kong nahuna kay mangayo kog space siya for me to grow alone. Bali himuon na lang unta na akong excuse na gusto na akong mogawa sa among comfort zone ug mag-explore and to build the best version of me. I was waiting for the right timing pero murag hapit na lang jud ko nahotanog oras, wala lang gihapon ko kaingon. I was facing my computer screen sa dihang kalitlangan na ay nanuktok sa pultahan. Wala man pod ko gihulat nga bisita. Pagabari na ako, si Ace ako nakita na suko kayang nawong. Nakulbaan ako. Katop ako nakakita na seryoso kayo siya. Dinangutan na siya. You're resigning? Mitubag ko yes. Dinangutan na siya kung anong wala na ako siya giingnan. Nangayor ako sorry niya o kahilakon ako. Galako-lakaw si Ace akong tubangan while ginasunodra na ako siya og tanaw. Kita sa iyahang nawong ang kasuko o ang ka-frustrate. Dinangutan na siya. Nganong mo resign ka? Mitubag ko. I am looking for another opportunities. Mingon si Ace, other opportunities. Nangunot iyang agtang while nitutok sa kuha. Umingon siya. You are teaching already and you have a good pay. Mitubag ko, nga I know, but I have reasons. Mitubag siya, reasons? What are those? Mitubag ko, I don't want to cause any conflicts, Ace. Mas maayo pang dili na lang nimo mahibalaan. Nangutan na siya. Kanus alang ka nagpasa og resignation. Itubag ko nga 2 weeks ago. Umingon si Ace. 2 weeks ago, heart. Kapilata nagkauban. And you didn't bother to tell me about all of your plans. Mitubag ko. I am afraid. Nahadlok ko na basin masuko ka. How long do you plan to keep all of this then? And you think I won't get angry nga imuhan ning gitago tanan sa kuha? Tubag ko, I was just waiting for the right timing, Ace. Ng damn heart, right timing? 2 weeks ago and you only have few more days left para muhawa ka sa school. Why? Where do you plan to go? Nganong blind ko aning tanan? Are you planning to leave me too? Then nagsugod nagtulo akong luha. Mingon si Ace. Ang answer me. Mitubag ko, yes. Gigunitan ako ni Ace ako ang mga bukton og mingon siya. What? Why? Masay problema. Mitubag ko, nga dili ko nimo masabtan, Ace.
Mitubag siya. Then tell me, unsaon ako pagkasabot sa imuha kung maskin isa wala kay gistorya sa ko? Are you tired? Di ka po'y nabaka nga magtudlo? Mitubag yar kog no. Unota na si Ace. Di ka po'y nabaka sa ko sa to ang relasyon. Mitubag ko. Wala Ace. It's not that. Then what? Nanguta na si Ace. Suga ko siyang gitubag. Nga your mom. Namingon si Ace. Why? What about mom? Giunsa kaniya? Suga ko siyang giingnan nga giinsulto ko si mohang mama. Ang nanguta na si Ace. Kanusa lang? Giadtuan ka sa eskwelahan? Ako siyang giingnan nga last party. Ang tana sa Ace kung sa mansion ba? Nitando or ako. Ingon si Ace. Nga nung wala kay gingon sa kuha. Kung sa iyahang gipang ingon sa mo. This time, naghilak na jud kog ayo. Ako siyang giingnan nga she told me na kwarta lang nimo akong giapas. Na pobre ko og dili ta bagay. That you deserve the best. Sakit Ace. Sakit kayo sa tinuod lang. Kabalo kong pobre pero sukad wala kog apas si mong kwarta. Wala ta kagihigugma tungod sa kung unsang naa ka. Nagatubang na sa dingding si Ace. Huwag ko siyang gingnan. Maong mas gipili na ako ang mo resign para dili nila huna-hunaon nga nakatrabaho ako sa eskwelahan tungod kay uyab ta ka. Tanyatubang si Ace ako wag mingon. You know to yourself na dili na tinuod hard. Nakita sa kong grandparents that you have skills and potential. That's why you absorb ka sa school. It's not just because you are my girlfriend. You had a good performance during your college years. Ako siyang gitubag. Pero dili ka na ang nakita nila Ace. Labi na ang imohang inahan. She wants me to stay out of your life. Pinakasakit na insultong nadawat na ako sa kuwang tibuok kinabuhi. Mitubag si Ace. Ang heart, I am so sorry. Sorry kung nasakitan ka karon. Please. Ayaw ko biyahe. Mitubag ko. Sorry Ace. But I already made my decision. I'll be leaving in 2 weeks. Sa Manila ako magtrabaho. Gihago ni Ace og niingon siya. Nga no heart. Please don't. Darira ta. Please stay with me. Magpakasal ta. We will build a family. I have money to use para makasugod ta. Just don't leave. Dili ko masugot. Dili na ako kaya nga nakakasalayo. Wala ko siyang giingnan. Nga I need to prove them wrong, Ace. I need to prove myself. And marriage won't change how they see me. Mas mulala pa noon. Giingnan ko ni Ace. You really don't have to mind what other people will tell about your heart. Kaila ko sa mo ha. Kabalo ko kung unsay tinuod. Mitubag ko. It's easy for you to say Ace na dili sila imain. Pero ako Ace. Ako ang ginsulto. Ako ang gi-underestimate. Pagkatao na ako ang gitamak-tamakan. Kabalo ko nga dili ko nimo masabtan kay wala ka sa ko ang lugar. Mitubag si Ace. Unya ako. Unsaon na lang ko heart. Asa ko dapat malugar kung mupalayo ka sa ko 5 years na taka nga nagkauban. Nasanay na ko nga naa ka nga ako ang ulian. Gabako na ko hinilak ani. Og niingon si Ace. Nga nipadayon gani ko uglo kay gusto ko nga magkauban ta diri sa school. Unya mo palayo na hinuon ka. Mitubag ko.
Alangan naman ay pamugos na ako ang kaugalingon sa imuhang mama. Kailangan na ako ipakita na mali sila. Kailangan na ako ipakita na mali siya. Umitubag siya. Unya ako ang mahimong luoy kay imuha kumbiyaan. Dili na ko gusto na mahitabo sa tuwa ang history sa kuang mga ginikanan heart. Sa kagustuhan ni mama na i-prove iyang kaugalingon. Mas gusto pa niya ang magtrabaho sa layo kaysa magtrabaho dere na kauban mi na iyahang pamilya. Tanawa mi karon kung unsa mo ang sitwasyon. Na ay kwarta pero nagkatibuwaag na ang pamilya. Ba ako siyang giingnan. Temporary lang man ni Ace na mo palayo ko. Gawas ako sa kong comfort zone. Mabot ang panahon na ready na ta. Kung kita jud ang para sa usat-usa. Mingon si Ace. Kung love ko nimo, dili ka mulakaw. At dili ko nimo biyaan. Pero ako siyang gitubag. Nga kung love jud ko nimo, you will let me go. That's BS. Manay ingon ni Ace. Nigawas na si Ace. First time ko nakadungog sa iyaha nga na malikas. While ako kay nabilin sa sulod og naghinila og taman. Sakit ang mubuhi sa taong pinaka-importante sa mua. Pero kinahanglan. Around 2 a.m. na wala gyapon ko'y tulog og nagsige lang gyapon ko hinila. Nainikalit og panuktok. Pagkabari na ako kay si Ace ang nasa gawas. Hubog kayo siya o gigakos ko niya diretso. Nitanaw ko sa gawas sa gate og dala niya iyang sakyanan. So nag-drive siya na hubog. Nasirado na ako ang pultahan. Naghilak na si Ace nga nagakos yapon sa kuha. Permi niyang ingon, ang ayaw ko biyahe heart. Ayaw ko biyahe. Mura jud gikumot ako ang kasing-kasing na naminaw niya. Gigakos rapod na ako siya og taman. Giguide na ako siya sa sofa. Dili siya gusto mo buhin ako. Hangtod sa nakatulog siya nga naghila. Gipunasan ako siya while nagsigi ko og hila. Gustohon man ako na osbon ako ang plano. Pero nasayangan ko sa opportunity na makatrabaho sa dakong company. Usa pa. Gusto na ako nga na ako'y mapatunayan. Sakit man, pero kinahanglan na ako nga mo palayo kay Ace. Giyakay pa na ako si Ace pabalhin sa bed. Wala ko natulog tibok gabi kay nagtan-aw ako siya nga himbing ang tulog. Walay undang ang tulo sa kong luha. Nidiretso na ko agasikaso pagkabuntag para sa pamahaw na mo ni Ace hangtod sa nakamata na siya. Siguro nagwonder mo nga nakasalod si Ace sa gate nga na may security. Actually, ang building na akong gipuyan kay property gihapon nilang Ace. Pero dili ko libre dito ha. Sakto ko gabayad o renta. Kaila lang niya ang security mo ang nakasulod siya diretso. Nibangon na si Ace, pero gadaduha pa kog mo greet o good morning siya. Bugat kayo ang atmosphere sulod sa kong room. Ramdam kayo ang kasakit. Ako siyang ipangutana. Coffee or tea? Mitubag sa Ace. Og coffee please. Salamat. Hilom ka ay may while nagtimpla ko og kape para na mundo ha. Lumingon si Ace. Pwede ni mo bawion imuhang resignation. Heart. Pwede naman na dari na lang ka sa dool. Mitubag ko. Punta pagbigyan ako ni mo Ace. Gusto o saan ako ang mupulayo. Mitubag siya. Kanya ako. Mitubag ko nga magpadayon ng gihapon ka sa eskwela ni mo. Timingon si Ace. Nga heart. Nakita na nako ang mga resulta sa mga long distance na relasyon. Tagisaray swerte. Maong ayaw na lang gyud og lakaw. Huwag ako siyang itubag. Sige na Ace, hatagan o sa nato og panahon atong kaugalingon na maning kamot og tagsa-tagsa. We can grow apart. Tinangutan na si Ace. Are you breaking up with me? Ako siyang itubag.
I only need space so I can prove myself. Mitabag siya. Space. What's next? Break up. Ako siyang gitubag. Nga Ace, karon raman eh. Kung kita dyan. Mitubag siya. Nga dili ko mosugot heart na mulakaw ka. Kung ipadayon ni mo na nga mulakaw ka, magbulag na lang punta diretso. Gikuha niya iyang susi og nilakaw na siya, bisan wala pa niya na inom ihang kape. Nabilin ko nga nakatulala, ug pila ka days na wala nagparamdam si Ace. Kabalo ko na sakatan siya. Walay text, walay call, wala na siya ni bisita. Hangtod sa last day nako sa school. Nakaredy na pod ako ang gamit kay kuhaon na sa akong tito og iuli na nako dito sa mong balay. Dayon niabot si Ace. Nakita niya ang mga nakapak nako nga mga gamit. Ni-smile siya. Pinakapait na smile na nailuha siyahang mata. Umingon siya. Umingon si Ace. Dili ko enough na rason para dili ka mulakaw. Dili enough na rason akong love sa imo para dili ko nimo biyaan. Sorry heart. Dili ko happy na mulakaw ka. Pero kung kalipay nimo ang pakawalanda ka, buhaton ako bisan sakit. Gikosra na ako siyag daman. While pareho aming duhangan nagilak. Mingon si Ace. Love kay ta ka heart. Si mama lamang nunta ang problema pero nibuhi man ka. Pero sige lang. Okay lang. Okay na lang. O hinay-hinay na niya og tanggal ang ako ang kamot. Tumingon siya. I love you. Magamping ka, Perm. Dayon ni kiss na siya sa akong agtang. Huwag ni talikod. Wala jud ko katingog. Nagminatay kog hila. Kulang jud ang word na sakit. Pero ako ang nagpili ato na sitwasyon. Ako ang nangayo ato na sitwasyon. Tinuod jud di ay na when you truly love the person, you will let them go. Ug mato ang gibuhat ni Ace. Gibuhian ko niya. Pila lang ka oras na abot na akong tito. Human nakarga ng tanan, nang larga na mi pauli. Nibiya ko sa lugar na sa pila ka tuig na himong love nest na ako with Ace. 3 days ako sa balay na moog nilarga na ako pa Manila. Yes. Nakabalo akong parents sa tanang panghitabo. Ningon sila na kung kami ni Ace ang para sa sagusa, mabot ra gihapon ang panahon na mag-abot mi. Mga bata pa po daw mi og taas pa mo ang panahon. Nidiretso ko sa ilahan siya sa Manila. Kaya after graduation manggod namo, nilarga na siya dayon pa Manila kay naaman dito iyang pamilya. Iatupod ko dayon sa company to sign my job order. Gikuyugan pa ko ni siya everyday para ma-familiarize na ako ang mga agianan o sakyanan hantod sa naging independent ko. Kapila pa ko ni Agi og kasaag og niresulta sa mga taxi na lang ko pauli. Nagstay ko dito until nakita akong marentahan na kaugalingong unit. Human ako marady ang tanan, kailangan ako sa balay, naka-decide na ko og balhin. Since nasanay naman ko na mag-inusara sa room sukod pa sa college, dili na kay lisod sa ko. It's just that the place is new. The volume of the crowd, ug ang ka-busy sa tanan. There were nights na naghilakra ko og taman tungod kay gimingaw ko ni Ace. Gislayan ako siya og contact pero unattended na niyang number. Deleted na po dihang Facebook. Pero I perform well sa trabaho. After 1 year and 2 months sa company, I was chosen to have a training abroad sa headquarters sa USA. That was for 6 months, all expenses paid, with accommodation and allowances on top of my salary. 5 days a week ang training and vacant for 2 days. So nakalaglaag ko with some of my new friends. With all adjustments na kaya raman pud labi na kay naabtan pa ko og winter dito.
After my training, I was sent back here then I hold a higher position sa company. At that time, I was still searching for Ace online. Siya ra ang naasa ko ang recent searches permit. Pero wala joy trace niya mas ganisa. Even sa mga relatives niya nakailan ako. Every time na ay family gathering siyang pamilya o na ay mga upload o pictures, gi-scan jud na ako pag-ayo ang kadanawang sa mga nang-attend pero wala jud sa Ace. 20 months sukad nagkalagyo mi ni Ace. Nag-search ko og usab sa iyang ngalan sa Facebook. Na babae nga nag-post og picture na kuyog sila ug apil sa caption ng tibok pangalan ni Ace. Pero wala siya ay FB account. That's why nigawa sa search results. It looks like they are having a date. They were sweet. Tagamjud kayo. I-stalk na ko ang babae pero maulang to ang post na nakapublic na kuyog sa Ace. Wala na ako giyad ang babae kay murag sakit na kaayo og mas daghan pa ako makita. Then I deleted my Facebook account right after. Then timing na anay vacant post sa headquarters namo sa US. Nag-try kog apply. Og natsambahan po niya na dawat ko. After na process ako ang tanang papers, nibalik kog trabaho dito. Feeling na ko ito na time. Wala na sense na mupundo pa ko sa Pinas kay naanay bago sa Ace. Ingana jud ay ko masakitan ta. Gusto na tumupalayo og moadto sa lugar na walay nakaila. Lugar na walay magpahinumdom sa tuang kagahapon. Mas daghan pa kog nakaila. Daghan ang suitors na mga puti og pareho na ako na engineer pod. Pero lahi ra jud sa Ace. Unique siya og wala siya kapareha. Tapulan ko makigistorya nilang tanan. Unlike sa Pinoy na kung kapuyon na ka og in English, pwede ka magtagalog or magbisaya. Pero kung puti gani, nga dyan. Despite sa kasakit, nagpa-personalize gihapon ko og ring. Ace of Hearts nga design. O ginasuot na ko permi sa ko ang ring finger. Actually, one way na ko to para sa first glimpse pa lang sa kuha. Makaingon na sila na married na ko. Ug wala na yung mangulit sa kuha. Skyrocketing kumbaga ko ang career. Dako ang earnings because I was paid dollars, but I was empty deep down. Dili ka malipay kung kwarta lang naka. Lahi ra kong naa ang pamilya nimo si Mondol. Lahi ra kong naa ang lalaki nga imuhang hinikog matapad nimo. Sumato nga after 2 years of working there, i-decide ko nga na mo pauli sa Pinas. I am still working in the same company, yet I get a higher post again and of course, higher pay. Nakakuha ko isa ka condo unit na nagpa-enroll pod ko sa mga driving school. Ako ang gi-arrange ug maayo ko ang schedule para dili maka-conflict sa akong work. After nako nakatunan og drive, gi-process na nako tanan hangtod sa nakakuha nako og driver's license. Then I bought a car. Everything was great sa personal space na ako. My parents always visits me whenever makuha ko og long vacation. Wala na ako ni uli sa mua because usually ang ginabuhat namo kay mga laagman sa mga tourist attractions diri sa Pinas. Yes, family banding lang. Na mga engineers na under sa akong supervision, including Brian and Claire. Brian is a gay na super close na ako. Dili gani senior ang trato niya sa kuha kundi friend lang. And this Claire, aside for being my junior, she's a good friend too. Duha sila sa best assets na ako sa akong team. Sa moto nga pag-abot sa pandemic, dili kay dako ang nahimong adjustments namo sa mga work since computer-related raman halos. Mura lang gihapon og sa dati. It's just that nga we are working sa personal space na namo and online and meeting. This year lang jud when Claire invited me sa first birthday celebration siyang anak. And at the same time, gipabunyagan niya og ninang ko. It was held somewhere in Batangas kaya taga didto man pud sila. At that day, nako'y scheduled meeting with clients sa morning. Wala jud na kayo arrange ang schedule para mabakante unta ko adto ana adlaw. So I told Claire na late na ko moabot. I was Brian at the time. Narasya mo ang biyahe pa Batangas and I was driving my car. So ang chikadora na bakla, pero tinakasaba sa kong tapad. Late na daw may. Basin dili na daw na mo maabta ng ubang bisita. He mentioned na pulis daw ang bana ni Claire. Ug adto daw kasal ni Claire daghan daw kaayo og yummy na kauban.
Ug for sure, present po daw to ato na day. Until nakaabot nami sa private resort, then nagsuot mi og mask. Ug bit-bit pa namo ang mga gift. Gisugat mi ni Claire sa may gate. Then gidala mi niya sa may venue. I asked her kung asa ang bata. Siya nga na daw siyang bana. So giguide mi niya sa table kung di na ay bana. And guess what? Nakita nako si Ace dito. Sumoto, kamura og nihunong ako ang kalibutan pagkakita nako kay Ace. Partida kay nakamask paming duhaan niya. No one else owns those pairs of eyes and brows except kang Ace. Literal nga na-shock min duha. Kung pila ka seconds usa mi naka-recover. Gipilila mi ni Claire siyang bana, si Brent. Ug na ang mga kauban niya dito sa table. Ace was one of them. Unangutana si Claire kung magkaila ba daw ming duha ni Ace. Wondering og nagpabalhin-balhin iyang tan-aw sa mga duha ni Ace. Mitubag si Ace og yes. Ug mitubag pugkog, we are old acquaintance. Long story. Nismay na lang ko, pero gabuto-buto ako ang dughan. Wala na nitingog si Ace pero grabe gihapon ni hantutok sa kuha. Then I felt uncomfortable maong nangutanan ako kung asa ang restroom kay Claire. Paspas na dayon ako ang lakaw after na ako nahibalaan kung asa. Ikalma na ako akong kagalingon. Grabe gihapon kayo ang epekto ni Ace. Walay paglubad. Nag-retouch ko og pila pud ko ka minuto didto sa sulod usa ko ni gawas. Wala ko kabantay nga naday si Ace nag-atang sa gawas sa kilid sa restroom. Pila pa lang ka steps gikan pagawas na ako. Kalit na ko nagigunitan sa kamot, then diretso niyang gihag. Wajud ko kapanagang. Higpit kay ihang pag ako sa kuha, na murag walay plano nga mubuhi. Then I hugged him back. Honestly, I missed him too. I missed him so much. Tayo nihilak si Ace. Nag-smile siya nga naghilak. Og since weakness pud na ako kung makita og naghilak, nitulo pud ako ang luha. Og mingon si Ace, I miss you heart. I miss you so much. Then mitubag ko, I miss you too. It's good to see you here. Dayon ibuhi nami. Unang na si Ace kung pwede ba may mag-istorya. Ako siyang gitubag. Maybe later. Mao pa biyay pag-abot na ako. I'll talk to Claire first. Mitubag si Ace og okay. Maghulat ko si muhaw niya. Nibalik nimi sa kanya-kanyang table. Daghan sila ni Ace na halos lalaki. Siguro mga pulis pod. Og daghan pod mi nga mga kauban nako sa company na magkahalo na babae, lalaki ug mga gays. Ug niingon si Brian, ito si East. Talagang naiintriga na ako kasi panay ang tingin ni Ace sa'yo. Lingon ka sa kanya dali. Kanina pa yan. Huwag ako siyang gingnan, hayaan mo lang. Danangutan na si Brian kung kinsa si Ace. Huwag ako siyang gitubag. Nga first love na ako. Nakurutan si Brian. Kung nangutan na siya kung ano kunong nahimo na ko siyang first love. Ug kanus alang ko numi nga nagbulag. Ako siyang gitubag nga almost 6 years ago. Danangutan na siya kung anong nagbulag mi. Ako siyang gitubag nga career. Sabi si Brian, nga seriously? Dan ako siyang gitubag nga mukha ba akong nagjo-joke? Nangutan na si Brian, paano nga nangyari? Sino nang iwan? Sino nakipaghiwalay sa inyo? Mitubag ko, nga ako. Basta mahabang kwento. But to make it short, matapobre nanay niyan. So I chose to let go at iangat ang sarili ko. With all the hard work para naman may maipagmalaki ako. Danautan na si Brian, may asawa na ba yan ngayon? Mitubag ko, ewan ko. Ngayon ko lang ulit yan nakita. Then mayon si Brian, nga lakas naman na maka-MMK itong kwento niyo. Baka naman single pa yan si Fafa Ace. Mitubag ko, nga malay natin. Baka may asawa na din. But I'm hoping na sana wala pa.
Then may si Brian na ako. Pag yan single pa, kayo na talaga ang nakatadhana, sisi. Pakasal na kayo agad. Mitubagkog, huwag muna tayong umasa. Baka mamaya may asawa na pala yung tao. Then may si Brian nga duulon daw na ako si Ace para mag-istorya me. Pero ako siyang gitubag nga nagsabot na may nga mag-istorya niya. Kung si Brian, parang ako yung nai-excite at kinakabahan sa pag-uusap niyo. Ngayon na lang kaya kayo mag-usap. Tawagin ko. Pero may tubag kong ayaw. Dami si Brian, nga why? Prolonging the agony. May tubag ko, kasi ayaw ko na munang masaktan. Let's enjoy the day first. Tubag si Brian, ano ba yung love story niyo? Dumudugo ang utak ko. But the way I see it, he is so eager to talk to you. Kanina pa talaga yan pasulyap-sulyap dito. Ganda pa naman ang eyes niya. Then ako siyang gingnan, basta, hayaan mo na lang muna. Can you get some drinks, Bri? Natatense ako. Moto nga ako pong gilantaw si Ace. That time wala na siya mask. Sobra kagwapo gihapon niya og limpyo gihapon kayo tanawon. Napaka-professional. Nag-abot ang mga pananaw pero ako ang unang niiwas og tanaw. Dinabot na si Brian og nagdala siya gilimnon. Dayon gina-divert na ako akong attention sa mga istorya sa grupo pero walay lang gihapon. Distracted na ako ni Ace. That's why I asked Claire that I'll go for a walk. Then I look at Ace direction o gisiniyasan ako siya na okay na. Mayo gani kay cloudy ang panahon maong dili init na magbaktas sa beach. Gitanggal na mo ang among suot na sandal ug sapatos o nagtiniil dito sa may baybay. Dahil nangamusta si Ace ako. Mitubag kog, okay ra. Ikaw. Mitubag si Ace nga okay ra po. Kauban di mo sa asawa ni Brent og trabaho. Mitubag kog, yes, she's under my supervision. Mitubag si Ace nga wala man ligi ka atong kasal nila. Mitubag ko nga naa ako sa US ato. Kung nangutan ako niya kung dugay na ba silang kauban ni Brent sa trabaho. Mitubag si Ace nga dugay na po. Nahilo may kadali oil padayon gihapon niya naglakaw. Hangtod sa nakakita mi og vacant na lingkuranan og didto may nang lingkod. Nangutan na si Ace. Miss or Mrs.? Mitubag kog Miss. Nangutan na siya, what about that? Itudlo niya ako ang ring sa ring finger. Huwag ako siyang gingnan. Ako tong gituyo og butang diadto. Nangutan na siya, why? Kinsay naghatag ni mo na? Itubag ko nga personalized ring ni. Gipabuhat na ako. If you'll give a closer look, it's an Ace of Hearts design. Sumoto ang gilantaw ni Ace. Gigunitan niya ko ang kamot, then gitutukan og maayo ang singsing. Ug mingon siya nga, right, Ace of Hearts. I thought it's a wedding ring. Then may katawar ako. Kung nangutan na siya, kung anong sa ring finger na ako gisuot. Mitubag ko niya. Nga feel lang na ako. Makapol manggod makigistorya og tao, and most guys are keep on asking me kung single or dili. So nagsuotan lang ko og sing-sing para una nilang mahunahunaan kay taken ako. Then he smile sa Ace. Then ako siyang ipangutana kung single ba siya or taken. Then mitubag sa Ace nga single. Ug ako siyang ipangutana kung dating someone ba siya. Mitubag siya wala. Pero dili ko mo to. Umingon si Ace, I don't know. Maybe I'm tired of getting into relationship these past years. Ug ako siyang gingnan. You sure? Murag dili man ko kato. I need some proof. Then ako siyang giingnan nga I thought you are married. Tinungutan na si Ace kung anong nakaingon ko nga minyo siya. Mitubag ko. Tungod sa span of years. Mitubag si Ace nga yes. I thought the same sa mo. Huwag ako siyang giingnan. I can't search you sa FB. Mitubag siya.
nga I no longer use SOCMED. Nangutan ako nga no. Mayon si Ace nga boring. Fake profiles, fake stories, fake news. Almost everything are fakes. Mitabag ko nga same feels. Wala po ako ang real account since gidelete na ko tong una. One dami account lang nabilin. Well, I just don't want to post anything. Mitabag si Ace nga gani. The more nga mag-post ka, the more na makabalo ang tao sa status nimo. Pag mas makabalo sila kung saon ka pag-atake. Sa moto nga na istorya ni Ace na after daw na ako nilakaw, napariwara daw siya. Niyandang siya sa law school. At first, wala daw siya kabalo kung asa paingon. Until natiman-an niya ako ang bili na, follow your heart, it knows the way. Nang-apply siya og pagka-pulis og dali ra siya nakasulod. Though gusto siyang grandparents na mag-abogado siya, pero since iyahang giingon na ang magpulis iyang kalipay. Nisuporta ra po dihang lolo og lola and in fact, mao pang nisugat sa iya after training. NCR iyang first deployment og hangtod karon kay nasa NCR lang gyapon siya. Nagpalit daw siya og balay sa usa ka subdivision. Gikan siyang sahod og sa account na gikan sa iyang grandparents. Sayang mga daw kaayo ang magrenta pa. Gi-share po na ako sa iya akong story tanan-tanan. After ato na malik na Mr. Reception, we plan to stay overnight dito sa beach kay nakainom naman mi. Lisod na ko mag-drive pa pabalik sa city. Pagkagabi, kuyog yapon mi ni Ace. Daghan yapon kay may og naistoryahan og bisan asa lang naabot. Ang uban kay nag-reminisce rami sa moang kagahapon. Until nigabi na. O kailangan na namang matulog. So nag-good night na mi og ni-proceed na sa nagkadiiyang rooms. Ace occupied the next cottage sa Moni Brian. Ako dili pa convinced na single si Ace. Siyempre, sa line of work niya og siyang itsura, imposible na walay babae siyang kinabuhi. Respeto ta kay babae po ta. Before ko natulog, I checked my emails, then I found out nga naay email gikan sa kong boss saying nga naay emergency Zoom meeting the next day. Buntag sayo. Aha ka dyan. Gingnan ako si Brian na sayo pa mi manglakaw pag-ugma kay wala na ko gidala ko ang laptop. Dili pag ko komportable kung phone lang ang gamit, so nag-set ko og alarm at 4 a.m. Pag mata na mo, dali-dali na mi og prep sa gamit kay manlakaw na. Hilom gyapon kay ang room ni Ace og sure kong tulog gyapon kay siya. So wala na mi nananghid na manlakaw and I drove home. Safety man pod ang among biyahe og naka-attend ko sa meeting namo. Days had passed, murag nagmahay ko nga nilakaw ra nga walay pananghid kay Ace. Wala ko'y nakuha maskin isa ka contact info niya. Wala po ko'y address. Pero syempre babae ta. So namahala na lang ko nga siya ang mangita og paagi kung tinuod man na interesado pa siya sa kuha. I was staying at home that day. Nagkalat ang mga libro. Abre ang laptop, abre ang TV, pero ako gahigda sa sofa while naka-earphone. Naka-loose white t-shirt lang ko og nag-underwear. Wala gani ko nagbra og nakatali lang sa taas sa kong buhok na wala gani nakasugat og sudlay. That's how I look pag walay Zoom call or any scheduled meeting. Then pagka around 10 a.m. na anak ko na-receive na text gikan sa no number. Heart, are you at home? Natingala ko kay maihapra ang nakabalos sa kong number. Nangutana ko og ngano og kinsa siya. Itubag nga Brian. So si Brian di ay. Katong kauban ako nga nagpabatangas. Ako siyang giingnan nga naara ko sa balay ug nangutana ko kung bag-o ba to niya nga number. Pero wala na ni-reply. Medyo weird gamay akong feeling pero wala ra na ako kayo gipansin. Mga 30 minutes na nilabay na inikalit og doorbell. Napabalikwas ko og bangon kay syempre wala sayo sa kong sarili og wala jud pud ko expected na bisita or delivery. So akong gisilip sa peephole. Mura jud ko og nahotan og hangin kay si Ace ang naa sa gawas. Dali kay ko nakadagan sa kwarto nagsuot og shorts. Gihikot na ko ang t-shirt dapit sa pusod para mahimong fit. Then ni-glimpse pa ko sa samin usa ko ni adto suportahan. Late na usa ko nakahinumdum na wala man day ko'y pang bra. Pero bahala na. Then ni-doorbell na pud usab. Ug akong yabrihan. Dayon nag-hi says. Ug nangutana ko kung anong naabot siya dire. Namitubag sa Ace. Wala kay balak na pasudlon ko. Sa moto ako siyang ipasulod. Dayon na ay gitunol sa Ace na ko. Gitunol niya iyahang mga dala na naka-handbag.
ug ang boxes sa pizza. Gidawat ra pod nako while gatan-aw ko siyahan na nagtanggal og sapatos. Ako siyang giingnan na nga wait sa. Ibutang sa nako ni sa lamesa. Gitanggal na niya iyang backpack then gilabay iyang mask. Ako siyang giingnan nga wa jud kay paglubad. Mabot ra ka og kalit og daghan gyapon kay kagdala. Then ikatawar siya. So ako siyang gipangutana kung nganong nakabalo siya kung aha ko gapuyo. Then mingon si Ace nga wait heart. Unya nako interrogate. Pwede maligo sa ko. Na-expose bi ako sa daghang tao ganiha. Halisod na. Sa moto nga nangutana ko niya kung na ba siya tawel. Then mitubag si Ace nga wala. Pauslas ako si mohang tawel. Kung mitubag ko, nakana. Sulong pa unya dili kompleto og dala. Kansyaw na ko while gakuha ko og extra towel sa drawer. Then mingon si Ace nga sige lang god. Just like old days. Nanginit ako ang nawong og kabalo kong nang blush na ko. Then ako ang gihatag sa iyang towel. Then may katawa si Ace ug miingon nga wala pod kay paglubad heart. Dali ra gihapon kay ka mamula. Ug ako siyang giingnan nga kaligo na didto ka para iwas virus. Ibabad ni mong suot og Dettol nasa faucet. Dayon ni yes boss siya og nilargo na sa toilet. Pila na ka years na nilabay pero iyahang kinaiya sa una og karon mao lang gihapon. While waiting siya ako na lang gipang prepare ang iyahang mga dala na foods. May buttered chicken, sweet and sour na isda, kanton og fried rice. Pila lang ka minuto ni gawas na siya sa CR o nagtapis og tawel. My goodness. His abs is waving. Og didto jud na focus sa kuwang mata. Six pack kayo. Nakatulon jud ko og lawan. Then mingon si Ace og clearing his throat. Usap ako ni balik og tanaw siyang nawong nakansyaw na kayo og smile. Wa ko siyang gingnan na nga pag-ilis daw. Then mingon si Ace nga titig na titig. Then mikatawa siya. Kung mitubag ko ngayay feeling. Mitubag si Ace nga nakita na ko to. Nitulon ka og laway. Then mikatawag ayos siya. Kung mitubag ko, gituyo jud nimo na mo gawas kang nakayon ana no. Mitubag si Ace nga nakalimot lang ko og kuha sa kuang ilisan oy. Mitubag ko nga wala jud nagpalaway ra ka. Mitubag si Ace nga naglaway man pud ka. Adto pa lang nako napansin na kung naamay na bag-o kay Ace ang iyang pagkasungugan. Dati mo smile ra siya pero karon kay mo sukol na og sungo. Wa ko siyang gingnan nga pag-ilis na kay gigutom na ko. Nanguta na siya kung wala pa bida ko'y kaon. Mitubag ko nga wala pa. Nag-coffee ako ganiya. Sa mato nga nakailis na siya. Nakasando og boxer shorts lang. Feel at home kayo eh. Pero ang mga muscles siyang bukton jud, yummy kayo tanawa. Sa moto nga ni plaster na mi sa lamisa o gasugod og kaon. Ano ka siyang gingnan na nga maayo pod kay nagdala ka og foods. So kung wala ko ni anhi og nagdala og foods, dili ra pod ka mukaon. Ito bago nga mukaon gihapon. Na may daghang cereals dira sa cabinet. Daghan po kog stock na gatas. Ito pag says nga grabe ang pagdiet ay. Maong wala jud ka na nambok. Nikatawar ako kay seryoso kay hang nawong. Ako siyang gingnan. Mangandoy pa ba ko na manambok ng uban gani? Gusto man gani magpaniwang. Dan mitubag si Ace nga karon patambo ko na tika. Permi tika dadaan og pagkaon dere. So ako na siyang gipangutana kung siya nakabalo sa akong address. Mitubag siya kay Brian daw. Saya hapon niya nakuha akong number. Dan mitubag ko nga wow. Kanus alang. Wala man lang nagpahibalo ka ganina pag nag-text na naa siya giyatagan sa akong number. Mitubag si Ace nga ako tong ga-text si mo ganiha. Dan ako siyang gipangutana nga ikaw? Ikaw tong nagpaila na si Brian. Mitubag siya og gi-confirm lang nako kung naa ka diri. Gamit na lang nako ang name na Brian jay basin taguan ko nimo. Gikatawan ra ko ni Ace. Wise jud kayo na bata. Nahuman na mi og kaon og nagtinabangay mi nga nang hipos ug naghugas. Sige gihapon nag-story si Ace abot sa nitabo daw after namo nang lakaw ni Brian sa Batangas.
Good mood pa daw kaayo ang pagmata ni Ace ato unya wala na di ay may sa Picas Cottage. Gi-check pa daw niya ang parking ug wala na pud ang akong sakyanan. Maong gi-contact pa niya ang iyang kauban, si Brenda, katong asawa ni Claire, para ipapangutana ang ako ang number. Pero wala ni hatag kay mangayo pa daw og permiso sa kuha. Frustrated na kayo si. Maong ang number ni Brian ihang gipangayo. Unya kay maka Ace of Hearts pa lagi si Brian. Mao na ni karon, gisabotage tawon ko sa buta na bata. After na mo ng hugas, nagtambay na mi sa sala while nag-inom og beer. Magkalit lang ingon si Ace. Nga actually, I came here on purpose. Nangutan ako kung unsa na purpose. Mitubag siya. Nga wait, I'll show you something. Huwag na igikuha siyang bag na naka-envelope o gitunol sa kuha. Nangutan ako og unsa og miingon ra siya nga abrihin. Sa moto kong giabrihan o gibasa na ako ang contents sa papel. Senomar. At mitubag si Ace nga di ba duda pa ka kung tinuod ba ko na single. So I made an effort to get this copy from PSA. Speechless ra ko. Dahil nikatawa si Ace og miingon. So now, I already proved to you na I am free from any commitments. Any feedback? Then ako siyang gingnan, nga give me your phone. Di porket dili kasal, wala na kay lain nga commitments. Let me intrude into your privacy for once. I need to see it firsthand. Dibag si Ace, nga bossing around. Wala pa jud gihapon kay salig sa ko heart. Mitubag ko, nga think whatever you want, Ace. Basta gusto na ako makasiguro na walay laing babae sa imong kinabuhi karon. Tungod sa ginatawag nilang privacy, daghan ang naikabit. Ug daghan ang nahimong kabit. Tubag sa Ace, alright, you're the boss. Wait, I'll sanitize it first. Gikuha niya yung phone sa belt bag niya, dinapod siya yung mga alcohol swabs na dala. Ug ihang gipunasan niya ang phone before niya gitunol sa kuha. Sa moto nga nangutana ko niya kung pwede ba na ako i-open yung files, messages, call logs, o guban pang applications. Misugot ra pod si Ace. Relax ra kay si Ace sa tapad nako while gatan-aw sa ko ang mga albums. Actually, wala ko'y social media accounts pero tanan akong pictures kaya ako ang gidevelop og naghimo og albums og scrapbook. Na yung mga captions kada set sa pictures with the date and address. Isugdan na ako scan ihang phone. Naguna ko sa messages. Puro lang mga kauban niya sa trabaho to dito. Na yung mga babae, pero mga official niya base silang convo. Which is related rajud sa work. Sanad siyang call logs. Same sa messages, puro lang yapon mga kauban dito og walay mga long calls. Gi-check na ko yung emails, Google Drive, mga files gikan sa pictures ug videos. I-open pa na ko yung online game og pati ang chats, mga Google search histories. Wala dyan ko makita ang kadudahan or any trace sa babae. But one thing ang gikatingad-an ako, wala dyan siya app na FB or Messenger. Sa moto ako siya gipangutana kung wala ba siya FB o Messenger. Mitubag siya wala. Nangutana ko nga no. Mitubag siya nga wala lang, wala ko interest. Huwag ako siyang giingnan nga mo di ay dili jita ka ma-search. Nangutana siya nga gina-search day ko nimo. Mitubag ko nga dugay ra. Katong na ako sa US, nakakita pa gani ko og post na na-mention nimo ang tibok ngalan. Babae ang nag-post og date daw to ninyong duha. Nangutana siya kanusa. Wala ko siyang giingnan nga mga 1 year ka pinsukad ko nagpamanala. So gi-share ni Ace how broke he was sa first 3 months na wala ko sa tapat. Just like siyang story katong nagbaktas-baktas mi sa beach sa Batangas. But this time, mas detailed na. Honestly, I really felt sorry for him. Pero proud ko kung yun sa niya pagbangon o pagtuman siyang dream na mahimong pulis. Maybe kung wala ko nilakaw, abogado na siya karon. Abogado pero walay kalipay. I-share po na ako kay Ace ang mga nahitabo sa kwa sa almost 6 years na ako ang nagkalagyo may. Interesado ra pod kaayo siya nga naminaw. Hangtod sa na-feel na ako ang tama sa beer og nanginit na akong lawas. Bisan pa og nakaon ang aircon na nanghigo kay Ace na maligo sa ko.
o gibiyaan na nako siya sa sala. Pila pa lang ka minutes ug nana ko sa CR. Nanoktok na siya. Ug mingon siya, nga heart, can I join you? Ug ako siyang ito ba? Nga hoy, ayaw pag binuang dira. Mitubag siya, nga no, I'm serious. Ug ako siyang giingnan, nga human na makagaligo ba? Mitubag sa Ace, nga maligo ko usap. Perte na akong kulbaa sa sulod, labi na kay nakalimot ko og lak. Nasanay namang good ko na ako lang usa sa unit. Pero gahion jud og ulo sa Ace, ni sulod jud. Then I realize nga dili lang day ulo ang gahi. Ang tibuok day niya na pagkatao. Ahak jud kay si Ace. Nisulod nga wala na isuot maskin isa. Kita kay mga muscles na yami. Bisan na ako sa shower, sure jud kay ko nga namula ang ako ang no. Og niduol na siya sa kuha sa shower. Totok rapod kayo siya sa kuha no. Humingon sa Ace, nga I miss you. Mitubag pud ko, nga I miss you too. Then he kissed me. Gentle at first until naging torrid. Diniyahang makamot kay lihok na kayo. Mapang-angkin kayo. Nilikay nami sa shower o gisandig na ko niya sa wall. Ang iyahang duha ka kamot kay nagunit sa kuang mga pulso na nakapress trapod sa wall. Gitorture jud ko ni Ace og daman. While gipaliguan niya og kiss sa kuang lawas. Gikan sa lips, pababa sa liog, hangtod na padulong na yud sa ubos ug sa kinaumsan. Then he released my hands ug nag-explore na og daman niya ang mga kamot sa kuang tibok lawas. Walay paglubad ang skills ni Ace. Best diver gihapon kayo. Hawod kaayo mo dive. While ako, mura na ko og buang og nagdemand na akong lawas for more. Gi-off ni Ace ang shower og nagkuha og towel para namong duha. Gitrapuhan ko niya. While ako nagtrapos siya. Then gialsa na ko niya paadto sa bed. Walay words. Puro lang actions. Mas nahimo nga wild si Ace. Gikasan niya gikan sa kuang buhok hangtod sa kuya moy sa kontel. Feel jud na ko kung unsa ko niya ka-miss ug ka-love. Ug mas gidive pa ko ni Ace ug taman to the point na nakapanawag na ko og mga santo sa kalamig. After ni Ace nag-explore sa kong lawas, ako na pod ang ni-explore siya. Siyempre, pakitang gila sa ta. Abi palang week. I planted tiny kisses siyang lawas while busy ang kuang kamot. Kabalo na mo kung asa na busy. Lami kay sungogon si Ace og bitin-bitinon. Maskin wala ko experience sa lang laki. Daghan pug kog nakatunan sa mga videos na akong nakita. Og time na para i-apply kay Ace ang advancements na ako sa band. Version 2.0 na lagi. Kita kayo ang results kay mura og nawala na jud si Ace sa iyahang kaugalingon. Hangtod, naging aggressive na siya og nahitabo na jud ang nakatadhanang mahitabo. We made love countless times. Pagkahuman na mo, nakahagi hapon sa Ace ako. While ako ang ulo kay naasiyahang chest. And he keeps on kissing my hair ug mingon siya. Nga I love you heart. Mitubago. Nga I love you too Ace. Naghagra ko ni Ace hangtod sa nakatulog siya. Then kay feel na akong himbing yan tulog, moto nga ni bangon ako. Medyo basa pa magod ako ang buhok ug dili ko hilig matulog sa adlawan. Gailis na lang ko. Los nga white t-shirt ug underwear. Dito na ko nipundo sa sala ug nagtanaw og TV. Nakismay na lang ko kay wala jud ko nagdahom nga mahitabo to sa mo ni Ace after sa pila ka tuig na bulag ni. Amazing kayo.
Pang-check na ako ang email sa ko ang mga trabaho. After sa mga 2 ka oras pod na ko atubang sa laptop, neto na ko sa kusina og nagunahon na ako kung unsa na'y pwede nga may snacks. Since naidala nga pizza si Ace, ako na lang giinit sa air fryer. Og nag-prepare ko og juice. While busy ko sa lababo, nikalitra na og hag sa kuha si Ace sa likod. Mingon siya, nga gibiyaan ko nimo sa sulod. Then may atubang ko niya, o ko siyang gingnan, dili ko katulog. Basa pa kayo akong buhok ganina. Natingalan ako na wala na ka sa kong tapat. Tubag ko, nga naram ako dere. Then mitubag siya, nga naan ako'y fear nga mawala ka sa ko heart. Then mitubag ko, nga dili na ligi, dili na takabiyaan. Then nag-I love you sa Ace ako, mitubag ko, nga I love you too. Then gikisan ko ni Ace. French hangtod sa nahimo nga torit. Kabalo ko kung asa na to napadulong kay feel na nako iyahang kagahi. O ako siyang gingnan nga mag-snack sa ta. Pero mitubag siya. Unya na. Then gialsa na pud ko ni Ace pato sa kwarto. Dali ra kay siya nakatanggal sa kong suot and we made love again. Ang butawhan na Murag na ay power bank kay wala may kakapoy-kapoy. Gibali-bali na ko niya og taman. Ug napoy time na ako na pod ang magdala. As in, saba kayo si Ace. Mayo gani kay soundproof ang akong unit. Dugay pod human amo ang kinumbate. Murag gaduduhan na lang gud ko kung magsanina pa ba ko after kay murag tanggalon raman gihapon ni Ace. Bitaw, seriously, after na mo ato kay nag-snacks na mi while nag-movie marathon. Then later that afternoon, while busy ko nga nag-prepare sa food for dinner, gikalit ra ko og tawag ni Ace sa sala. Ningon ra pud ko na istorya lang kay madungog raman ako siya. Pero dili jud lagi daw. Padtuon daw ko sa sala. Natingala ko kung ano. Pagdol na ko, nikalit ra na siya og luhod. Then showing me a small box og naay ring. Umingon siya. Will you allow me to spend the rest of my life with you, heart? Will you marry me? As in, mura ko og naglutaw. Wala jud ko nagunahuna na mag-propose sa Ace ako. Ug syempre mitubag ko, yes. Yes, Ace. Ug lipay kay siya nga nitindog, then gisuot niya sa kuha ang ring. Tinangutan ako niya, nga prepared lagi kayo ka. Mitubag sa Ace, nga yes. After na to nagkita sa Batangas, og naibalaan na ako na single gihapon ka. Nagpalit na ko og ring pag uli na ako dari sa Manila. I know that you still love me. I felt it between the lines when we had our convo. Ako siyang ginat. Grabe ka optimist. Mitubag sa Ace, it was God's way na mag-cross og balik ato ang dalan in a very unexpected way. So I can pretty tell na kita ang nakatadahan ng heart. Mitubag ko. Yes. Mapod ang nasulod sa kong nahuna. Like for years. No communication at all. Then nag-abot na pareho lang gihapon tang singgan. Mitubag sa Ace. Nga gani. That only means na para sa ako arjud ka. Kung mitubag ko, nga og para sa ako arpod ka. After sa proposal, naging regular na ang pag-sleepover ni Ace sa akong unit. Kung na siya free time na taas-taas, mga tumisiyahang balay sa usa ka subdivision somewhere in Cavite. Walay nagatao dito, pero na siya ginatawagan para manlimpyo sa balay kung makauli siya. Naila-ila na po na ako ang cleaner niya na medyo hamtong ng edad. Gichismis pa day na ako to gayo, og niingon siya na sukad-sukad daw. Wala siya kakita og babae nor gamit sa bahay sa balay ni Ace. Nikalma ra pud tawo na kong utok. Natawagan na namo ni Ace ang akong mama ug papa ug nagkaistorya namo sa video call. Lipay kay sila nga nakita sa mga ni Ace na magkauban. Gahilak pa gani akong mama. Nagpahibalo may na magpakasal mi ni Ace, pero tungod sa kalisod na magbiyahe, dili sila makatan. Pero nakuha namo ang blessings gikan sila. Gitawagan pud namo ang lola ni Ace. Happy siya para sa mua. Ingon pa siya, nga if we are willing to come back here,
our doors are always open. Pati ang papa ni Ace, daghan og mga pahinumdumon na how to be a man lagi daw. Sige ra pud og tando sa Ace. Then last nagipabalo namo kay ang mama ni Ace. Na-surprise siya nga nagkuyog mi ni Ace. Gipahibalo namo na magpakasal nami. Nalipay ra pud siya para sa mga. This time walay halong kaplastikan. Umingon siya nga you really stand the test of time. Daghan og pahinumdom silang tanan na puro pod best wishes o congratulations. Nag-expect sila na kung okay ng sitwasyon, magpakasal mi ni Ace og usab dito sa mong lugar sa dakong simbahan para maka-attend pa daw sila. Nitando ra pod mi ni Ace. After namo na kompleto tanang requirements, nagpakasal na mi ni Ace sa civil. Atong May 2021. Isa ra ka pares ang ninong og nina. Officer ni Ace ug ang boss nako na babae. Then we made a reservation sa usa ka kananan. Table for 6 kay kuyog namo si Brian og Claire. After namo dito, we had our honeymoon. Char. Bisan dugay ra namong gi-advance ni Ace. Sa personal space lang nako. Wala nami nag-travel paglayo kay daghan pa man og restrictions. Bawi na lang sa sunod. Guys, I shared my story here to inspire young minds. Not sa mga rated SPG, kundi sa pagpaningkamot sa kaugalingon. To never underestimate your own capacity. To step out from your comfort zone so you can build the best version of you. And to always follow your heart because it knows the way. It's okay to grow apart, guys. Dili lumba ang kaminyoon para magdalita. Remember this. The only thing more beautiful than a woman who knows what she wants is the one who's not waiting on anyone else to give it to her. Lastly, don't just set goals. Hunt them. Ladies and boys, ang confession ni Heart about sa love story nila ni Ace. Doon ang tagingon. Sana all.